Sunshine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kiniusab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sumala sa balang nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ka mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Kung ilang sa ligi at kamhalan, na nagugna sa tibubog na kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong imayaw, pagsayaw, pagkakpak sa imong gamot. Ingat ko sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, puso kakuban ni Kristo. Pawiti ang hari kasali, siya musukin mo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ka mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Subuhi lang sa ligi ang kamhalan, na nagugna sa tibubog na kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong imayaw, pagsayaw, pagkakpak sa imong gamot. Ingat ko sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, puso kakuban ni Kristo. Pawiti ang hari kasali, na siya musukin mismo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Singgit ato siyang daigod ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkakpak sa imong gamot. Ingat ko sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Awiti ang hari kasali, na siya musukin mismo
maayo plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong bukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo patag sa tanan ng igsoon. Musta ba na ato nga pagkatulog? Ilabi na sa ato nga pagmataan ini nga sayo nga kabungtaton alas 3. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Joey. Masakay Bayugan, gawas karon sa Dumaguete City. Kumusta man ang ato weather condition diya sa Dumaguete City? Naghapon adlaw ang Mixon while ko nagalantaw sa Facebook Live sa Disgrasya doon gayon sa Panyabunan. Going to Dawis mangumprahay o manghayupan. Grabe kayo ka disgrasya. 14 ka mga tao ang nabatay base sa akong magbasa sa news. Halos taga lalabirtad ang nakalas nga kinabuhi. Mga ikaw ug ako sa tanan karon nga naminaw sa Shiny Flip. Ilabi na kanimo diya sir. Jumi Humi Masanay Bayugan ang nagwas karon sa Dumaguete. Kumusta man? Uban sa mga kinabuhi uban sa tibok nimong panimalay. Una nga everyday igsoon mataglakaw dapat preparado ang atong kinabuhi. Ano ni nato ni nga itugyan ngadtos Ginoo igsoon kay sama sa grabe ka mga pangitabo nga giayog lamba-lamba sakyanan. Kanya akong hinungduman kaniadto diya sa dapit sa Kayarin, mga komprador o mga hayupan. Kasagaran ang namatay taga Diris Bukid. Kulog to siya hayupan kaniadto niya ang mga nadisgrasya ng bulag ng mga lawas ang uban ang ubang paan ng bulag sa lawas. O niya matod pa sa hitabo ang sa kabata lunay bata to nga nabuhi. Sakto man gud ang Biblia luwason sa Ginoo katong angay usab yang luwason. Una nga ikaw ug ako sa panahon sa mga disgrasya kato nga pangitabo awa mo ito sila kaablo dili sa ko makaingon nga kato dili sila maluwas na dili maluwas na ako'y maluwas ako base sa ilaha nga mga pinuhatan. Ikato igsuon kalit man to siya nang gitawag o panghitabo yawa man kakahibalo igsuon kung kinsa usab ilang giapuan, kinsa usab ilang isambit niya itong mga panahon. Mao nga hiningatak na sa dapit sa kabuntagon atong i-discuss ang about sa prayer, pray o pag-amon. Diha man nato pagkuha ang kinut-anay o kinsa may atong apuan o kinsa may atong pasidugan. Diha nato pagkuha base sa balaang kasulatan. Kung ang kasulatan mo na atong i-discuss haom magod sa kinabuhi ang Jesus, dili man haom sa kalihutan sa kalibutan, haom sa kinabuhi o pamaagi sa Dios ang atong i-discuss sa kasulatan.
Mao nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutan, tanan nga mga trahedya, tanan nga mga panghitabo, itagna na ng daan sa kasulatan. Wala pa na ibalita sa mga newspaper o sa mga scientist. Kabahin sa bagyo, mabalaan nila kay siyempre ang bagyo magikan man na sa ilalong sa nasa. Pero kabahin sa gitawag og earthquake, ulino, o sa pag-ubang trahedya, tornado, o mga dagkong mga baha nga mukalitang tungha. Walay mga scientists, walay mga taga-tivox nga makapaluan na. Like sa mga aksidente, walay tao nga makadetermine, walay tao maka-explain kaanang adawa maaksidente ang tao. Mao nga nining ato nga programa sa sayong kabutagon, sayo usab tang nakamata. Ibig sayo matsag ko katulog akong i-off ang FM radio alas 9:30. Ibig sayo usab ko mata alas 12:30. Unang ibig sayo tag-open sa FM radio, sayo usab nagsukol aron mas taas ang diskusyon nining ato i-discuss karon kabahin pag-ampo. Mauman ni pinaka-importante sa atong kinabuhi igsoon. Pag-ampo. Ano ang mga tao kaniadto dool sa Ginoo. Pinaagi silang mga pag-ampo. Why not? Dili nato nabuhat ang kitang mga buhay. Salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon, Mami Min Rusagaran Pogoy from Kuwait. Tapos naman ang inyong weather condition diha sa Dapit sa Kuwait igsoon. Ang akong asawa karon alauna katapusan nila nga desisyon sa assistant sa TISDA igsoon. Lisod kayo ang tawag o examiner matod pa sa ilang nalungan. Adunay mensahe si Ma'am Mimi Rusagaran Pogoy from Kuwait. Hello, Pastor, good morning. Kung sa tanan nga mga viewer, listener, dalaygon ang buhing Diyos, dalaygon ang Ginoo, ma'am. God bless us all. Ayo pagmata ka nato sa iyong kabuntagon. Ano na yun nga signal ang ato nga low connection dire pero ulo magkaisunan. Basta sa iyong kanlawon, dili kayo okay lang ang signal exon. Muna nga even sa akong asawa, ano na yun siya nga nagpa-prayer request. Karong alauna ako'y ilahang final examination sa assessment sa TISDA. Kanya mo pinayusan ni basihan yun nila, kaya mo pinayulat sa mga employer kung gano'n na sila i-release sa agency going to Saudi Arabia. Kaya hapit na biya Ramadan, first week of March. Kaya mao nga ang mga employer sa laing mga nason labaw sa tanan sa Saudi Arabia, nagkinahanglan gina sila og mga katabang. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Sir Belinario Escape Florentino, watching from Davao City Government. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, Sir, labi na sa imong paghago o paghimo ngayon nining pag-share sa mga programa nining mao nga dapit. Mao nga ang tanan nga naghago, tanan nagsakripisyo, I declare blessing kaninyong tanan. Ilabi na sa nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, dapit sa Kuwait igsoon, o sa tanan nga naka-open na karon sa inyong mga FM radio na nagapalibot nining mao nga dapit. Ato kining ablihan ya sa mga pag-ampo igsoon. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan.
Salamat o Dios sa lain usab nga adlaw sa mong kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pakiguban. Kay mo kami gipanalipdan sa matag lakaw, sa matag travel, sa matag trabaho, sa matag plano nga mong giplano alang sa mga panginahanglan para sa among pamilya. Salamat o Dios sa imong pakiguban sa matag usa, labi na sa akong pamilya ug sa among mga anak, sa kumugangan ug sa tanan makaigsunan dinhi sa balo ug dapit sa Pilipigan amahan ug sa tanan makatawhan nga naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nga migwas sa Luzon, Visayas at Mindanao, ibig sa laing mga nasod. Salamat o Dios, natapos kayo kang pasalamatan sa kanang panahon. Ibig sa mong mga kinabuhi kayo mo kami katagan paglaing kininawa ka. Huwagin kami mahimo kung wala ikaw ka na maamahan. Ang among kinabuhi na alam yun sa imong mga kamot. Ikaw lamang mo'y magbuot. Ikaw lamang mo'y magdesisyon ka na. Ibig o Diyos sa pag-iksab karon sa ako ang kapikas kinabuhi. Hining alauna, Lord, ihatag kanila ang kasiguruhan. Bisan pa man sa ilang una-una na makafocus kayo. Ang ilang una-una trabaho sa tanan, ihatag kanila ang relax na kondisyon. Dili sila magkublaan. Kundili ang ilang kinabuhi o Diyos. Ikaw mag-monitor kanila nini. Bisan pa man sa ilahang mga kaubanan, nahatag sila kalapusan. Nahumanining tanan. Sila usap kaadto na sa ilang destinasyon going to Saudi Arabia. Lengyohi ang ilang mga lagyanan, ihatag ang kasiguruhan, ilabi na sa mga sakyanan, ikan sa mga bus, sa mga taxi o sa airplane from Philippines going to Saudi Arabia. Salamat o Diyos, ipadala ang nilibuan ka mga anghel sa pagproteksyon, pagbantay, sa pagmonitor sa matagusan nilang kamag-inaon. Ibig o Diyos sa matag panimalay ka nabilin, panalangin niyo sa niyo may nandukon kanunay kayo. Hatagi sila may kondisyon kanunay. Labaw sa tanan, what kanila ang homesick o Diyos sa ilang mga pamilya namin. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanamo. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman na ikaw nagpantay kanamo aron kami makahigmata pa ining sa iyong kabutagan. Salamat o Diyos sa imong pag-supply ibig sa among panginahanglan. Bisan pa man ining maong adapit sa pag-intinar nini nga maong FM radio. Sa tanan na mo mga balayran, ining maong adapit sa nuri ko sa wifi connection Lord Jesus. Salamat o Diyos, ibig sa among station manager, Reverend Edwin Canario. Salamat amahan sa iyang mga bulaton usab sa kahanginan o sa media, Lord. Kadaghan pag mga kala, nga mutuo, mutahon o mwila sa imong pagkamayo. Ibig sa mong General Station Manager, Reverend K. Brian Matasaon. Salamat o Diyos, labaw sa tanan nining maong nadapit ang mga napundar kining maong nga programa aron ang imong mga pulong mga mensahe mahidangan sa nagkalaing-laing mga dapit dili lamang sa tibok Pilipinas kundi sa laing mga nasod sa Bama. Salamat o Diyos sa imong pag-iman kanamo. Salamat o Diyos sa pagpiyal. Salamat o Diyos sa obligasyon nga imong isamag kanamo. Ang among trabaho mao ang pagtuman, mao ang pagtahon, mao ang pagbuhat, mao ang pagpaabit sa tinun-anay base sa balang kasulatan. Salamat o Diyos sa kinaadman kay balo nga imong hatag kanamo. Dili na mo nihihigaw para sa uban. Dili na mo ni taguan sa mong kaugalingon kundi di among kining ipaambit sa tibok kalibutan. Na ikaw mo'y nagatiman kanamo. Ikaw mo'y nagpakamaayo kanamo. Ikaw kanunay mo'y nagsuklay sa tanan namong mga panginahanglan. Salamat o Diyos, Diyos sa mga pagsakripisyo
luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga balatian, luyo sa mga dagkong mga problema, abang ikaw nagluwas nining tanan, Lord Jesus. Dumog o himaya, bisan pa man o Diyos, sa tanan karon nga mga katauhan nga nay mga problema. Naman sila'y mga balatian o busipon, hilang ng trangkaso laban sa ulo. Bisan pa man mga arthritis, bisan pa man o Diyos, mga goiter toxic, ulcer, cancer, mga buyag-buyag, mga daot, mga barang ako kinipalik ngadto sa kaaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos sa imong pagpatalimod. Salamat o Diyos sa kaayuhan. Salamat o Diyos sa kadaugan. Salamat o Diyos sa pinasay ng imong pagkabuhaton sa imong mga kalawan. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat, nini matahong makabuntagon. Way unong, way pagpuas, ang kadasig kalikton, ka imong ipasinati ka na mo, ang ayan kang imayaon sa kanang panahon. Pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rizzy Baldonado watching from Basay, Negros Oriental. Good morning, Pastor. Naka-monitor na pod ko kay sa lawod wala man ko koneksyon. God bless natong tanan. Kumusta mo diha, Pastor Rizzy Baldonado diha sa Basay? Although ang Basay igsuon, basog makabisita sa ko diha igsuon pohon. Unang dili lang sa kumusaan ay maunay mga lugar nga daghan o mga kanabitaw mga isda. At ani ato igsuon sa diha nga gamay pa ko. Ako ang igtag sa nga medyo mas edad-edaran ako diha sa Hibaiyo ba to o asa to igsuon Hibaiyo. Unahan diha sa Basay. Doon kayo o bye-bye. Doon ako mga ginikanan kaniya to. Manginahasay ba? Kaya kaniya to pakalaghanay ko kinasyon. Yan siya may gatiman ako hangtod. Niya to siya bungko. O niya nabalik na sa Pilipinas kay pila na gud katuig. Hangtod na nga nahuman gud ang iyang mga igsoon. Una nga diha sa Basay o sa Bayawan, gikan sa Bayawan paingon na sa Basay ngadto sa unahan. Mao ganay daghan kay mga isda diha. Labi na sa inaron nga tingamihan, tingali sa lipon na siya sa hangin. Dili kayo ba kusog nga balon ug sa taga Cebu pa bawon. Muna nga ang taga diri, taga Dawes, ang taga Gamaw, kanang nangindahay naninda diha. Ikan yun na diha nga nangumpra. Muna nga daghan kay mga panagatan diha, daghan kayo nga labi na sa kaniadto to makahuna-una ko igsuon tungod sa kadaghan kay mga isda na ay mga tinabal, dinuro, unsa pa to mga kaigsuonan nga tungod naman sa kadaghan di binuro na lamang itabal pa. O niya lamit man sa mga kanon kay sagol man namo o atus kanon ba isapaw. O niya dili puston og saging ning sugpa. Kumot kayo igsuon. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Rizzy kanila Baldonado sa inyong nga pagpugi diha sa dapit sa Basay. Una nga ang mga lagad sa Ginoo aduna po ni pagtrabaho, mga pagpugi ba. Uman sa ato nga obligasyon pagwali, uman sa mga trabaho usab para sa Ginoo na po tayo buhaton, di po ta magsigiyaka ng atong balay. Aduna mga ubang mga alagad sa Ginoo na makafocus lang puro lang yun. Although magkaigsunan si Apostol Pablo naghimo gid siya o panag-ina.
Muna nga ikaw ug ako dapat haom sa mga atong kinabuhi diya sa Biblia. Murang dalay ko ng Ginoo ining matawag nga kabuntagon. Nang kasayo kitag live igsoon kay nagulat-ulat ko kahapon og mag-live si Pastor Gideon. Wa man mga igsoon mo nang ako na lamang i-off. Alas 9 kapito, alas 9:30 na natuog sa sayo igsoon. Unang batasag sayo. Ato kini nga basahon kabahin o pag-ampo. Kini bang pag-ampo may igsoon. Gamay lang siya nga topic ang introduction pero daghan gyud ka sa diskusyon. Kaya naman mao man ni pinakabugat sa tao. Mao man ni lisod sa tao. Unya angayan nga haom ang atong mga pag-ampo. Kaya matawag unya ang tao nga daghan ra pang katawag kanako Ginoo. Nga dili makasulod sa kingharian sa langit katurang yun nga nagtuman. Mao man ni lisod igsoon. Kay ikaw ug ako pwede magmutawag anytime. Kunya ang pangutana makon kung unsaon pagtawag o unsa ang pamaagi sa pagtawag sa Dios. Ima ko man giingon diya sa Mateo 7:21. Dingi ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo nga makasulod sa kingharian sa langit. Kato lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Ama. Si Jesus igsuon nag-agad yun sa pagbuot sa iyang Ama nga mao ang Dios. Kining bahina sa kasulatan kung atong yung huna-hunaon pag-ayo, si Jesus nag-agad sa desisyon sa Dios. Mangutana ko igsoon unsa mapoy angay na tungkulhon. Diba? When we talk about holiness, si Jesus man sa atong panag-ingnan. Nga kita subay o makasunod sa mga lakang ni Jesus. Diba? Mao nga dihas mga pag-ampo, even si Jesus, aduna po sa mga pag-ampo. Even si Apostol Pedro, si Daniel, si Noe, o uban pa mga katawhan kaniadto nga wala ka nato ganing i-apeliri sa atong diskusyon karon. Ato ang panag-ingnan si Jesus mismo. Ako kining basahon katapusan maguning sinulat sa Hebreanon kapitulo 13 ngadto sa bersikulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 21. Duha ka bersikulo ang ato nga hiting. Pero taas ang diskusyon ini kung mag-iskot ko kag pag-ampo. O sa laing nason o sa may ilang giampuan. Wala man as Biblia. Kanang gitawag mga Buddha o kung sa panang ilang ipanggama igsoon. Sang gi-open ako ang siningpan nga gamay igsoon kay mura magninit. Mao nga ang ato kinabuhi bas kalibutan. Unsa may angayan sa tawo nga makapangandam siya. Sama kahapon grabe ka itong mga pakitabo. Usa ka sakyanan nga gikan sa Lalabirtan nga mangumprahay kay kanang Huwebes at tumana sa Dawis mangumpra diya sa dapit sa Tayakan. Unya kana nga sitwasyon na natugbangan sab na kaniadto sa pila ka tuig ug kamay pa ko ato o ka eskwela na ko ato kolehiyo.
disgrasya gapon diha sa dapit sa kayarin, wa pa nay kasada diha ginsakto. Mga kumprahay japon tong mga hayupan, unya apil ato ang muang mga kasikbit diri. Nangamatay, nangasablay ning mga paa igsoon. Unya usa sa bata nga nalabay igsoon mo'y nabuhi. Pero katong mga dagko na hurot-hurot na tingali to hasta ang driver. Tungod kay na budlan o break. Kahapong adlaw igsoon grabe kay itong aksidente haman. Kapila naglambos-lambos ang sakyanan pasi sa balita igsoon. Unya ang balita ato daghan naman itong gapos ato. Grabe kayo ka aksidente. Una katong mga panahon na dili sabta makaingon nga walay maluwas ato, di sabta makaingon nga katong tanan maluwas sila. Ang Ginoo lay magdesisyon ato kung kinsa usab ang ilang giampuan sa panahon nga sila buhi pa. Kanang aksidente igsuon, walay tao makagarantiya nga moingon siya gikan sa iyong pagkamakasasala, makaingon siya, Lord, pasaylo ako. Ibin gani sa mga panghitabo ngayanong panghitabo igsoon, ang tao nga wala sa Ginoo, mapandol gani, mamalikas magani. Diba? Masakitan gani ang tao, dili man Ginoo mo'y pasalamatan. Mamalikas man. Mao nga sa atong kinabuhi nining kalibutan na ang ayan nato nga ipahaom o iinlahin kayo ang atong kinabuhi diha sa balaang kasulatan. Unsay gingon diha igsoon, ang balaang kasulatan diha sa matud pa sa minsay sa awit, ang balaang kasulatan kito ka. O di ba matud pa diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 16 versikulo 17, ang balaang kasulatan gibugna. Kana nga mensahe igsoon nganong gibugna ang kasulatan aron ikaw ug ako mahibalo. Ang pangutana mangon, unsaon nato pagkahibalo ug dili ta mubasa, unsaon pagkahibalo sa tao ug walay magwawali. Unya kay doon naman ko'y mga pagwalis kalibutan nga dili haom sa kasulatan. Dili ba nagkuha sa kasulatan, tingali doon ay mga porsyon sa kasulatan nga ilang giguling giad sa ilahang gidugang-dugang nga wala na sa Biblia. Ibin gani sa mga pag-ampo, imbis nga angayan na itong ampuan nga si Jesus, doon na may mga pag-ampo nga si dili na si Jesus, di ba? Dili man na malilong sa kalibutan karon. Kunya naaban na Biblia igsoon. Maong ako ning basahon ingon diri sa kapitulo 13 bersikulo 20 ngadto 21 ingon diri, naguluhan kini pre pag-ampo. Karon ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw kanatong sa atong Ginoong Hesus, gamhanang magbalantay sa mga karniro. Ginsa man ang gamhanang magbalantay sa mga karniro, siyempre si Jesus sa diha nga buhi pa siya, di ba? Sa gamhanang magbalantay sa mga karniro, pinaagi sa dugo sa walay katapusang kasabutan. Pinaagi sa walay katapusang kasabutan, pinaagi sa dugo ni Jesus nga iyang giula. Maghatag unta kaninyo sa tanan kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton. Ang tao igsoon kun dili gyud haom diya sa balaang kasulatan ang kinabuhi, dili ni siya katuman sa kabubuton sa Dios. Siyempre siya mao'y magbuot, ang tao may magbuot kung dili siya musunod sa kabubuton sa Dios. Amen ba?
Nganuman, dili man na siya magbase sa kasulatan. Magbase man ang tao sa iyang nakita. Magbase man ang tao sa iyang nadungong sa palibot. Labaw sa tanan kung ang tao dili magbasa sa kasulatan. Mao nga niining ato nga programa sa kahanginan, sa media, sa Facebook Live, gidiscuss nato pag-ayo ang mga kapitulo, ang mga bersikulo aron masabtan bisag sa yanong tao. Amen ba? Undo dunay mga sambingay nga ato gi-apply diri, pero ato samning gi-explain pag-ayo aron ikaw ug ako, ang tanan nga mga listener sa Shine FM 95.3 ug sa tanan nga naminaw ug nag-share niini sa mensahe sa ato nga programa sa sayong kabuntagon, nga ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Walay lain nga mutugan sa lintunganay og haong base sa Biblia gayon igsoon. Gawas, maumunay giingon igsoon, kung ang usa ka relihiyon, kung usa ka pundo, wala nagbase sa balang kasulatan, o ang kasulatan nila dili Biblia ang gigamit, sama sa laing mga nason. Kung sa may ilang Biblia, Quran, sa mga gitawag o mga Mormons, kang Joseph Smith, o kung sa patong mga patukaranan karon nga nadungog gikan sa China, nga ang ilang Jesus babae, naabas kasulatan na, naabas Biblia sa panahon niya Mateo 1:1 ngadto sa 2 o sa pagkatao ni Jesus. Wala. Amen ba? Maong gituis nila ang kasulatan, ilang gidugangan, ug ang kasulatan ang Biblia nga atong gibasa maoy ilang giingnan nga sayo. Doon na magani patukuran ang sa laing nason nga si Jesus buluyagon. O di ba? Ilaasam na. Mao nga sa panahon sa pagbalik ni Jesus, sa panahon sa paghukom sa kalibutan, naagoy gitawag o diha na ang katapusan nga desisyon sa Dios, o kinsa ang karapat-dapat angayan og takos. Kay sa tanang organisasyon sa kalibutan, sa tanang pundok, naago na siya rason, naa na siya pundasyon, naa na siya insaktong rason. Amen ba? Ikaw karon, ako karon, sa akong kinabuhi, ako sa mga barugan nagbase sa kasulatan. Wala ko ning barog sa akong kaugalingon nga kipamatud-an. Gikan sa akong kaugalingon, mao si Jesus niingon siya, kung dili ka mo mutuo nga ako pinadala sa akong amahan, tuohi ko ninyo pinaagi sa akong mga buhat. Amen ba? Gani sa atong pagkakristohanon sa kalibutan, diha makapamatud-an sa imuhang mga binuhatan. Salamat sa imuhang pagwas karon, Brother Armando Inglaterra, gikan kayo sa Samal, Davao City. Maayong buntag kaning tanan sa mga Inglaterra family nga bago pa lamang usab nga nagsunod ni atong programa. Uldo kanunay ni siyang nagsunod sa atong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol o ni Pastor Gideon Canilareo. Onya, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra, nga kamo usab gigamit sa Dios sa pagpanghatag og mga Biblia. Una nga diri igsoon sa panahon sa Samaritan Force igsoon, katubitaw nga mga regalo para sa mga kabataan. Tingali karong mga panahon na wala mi ka sunod ato kay namatay mga panahon nga medyo dili ta maka gayon ba.
Pero ni atong ilabay nga mga tuig igsoon kanunay gyud nga nagparilis gikan gayon sa mga regalo sa laing nason. O niya atong gipanghatag na matoy mga gagmay nga mga libro kauban English o Bisaya pero naa lang sa bag-ong sinulat. Dili pareha sa mga Biblia gyud nga dunay gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Mao nga si Pastor Gideon kay siya magoy pinaka una kaniadto nga naa sa FM radio sa Love Radio Exxon Cebu City while siya dito siya sa maong House of Prayer ni Ma'am Gina Osmeña sa Mandawi City. Gani maigsoon dunay mga panahon nga mobisita ko dito. Dunay mga panahon nga makaadto sab ko sa Live Radio Cebu City. Muna nga sa pirmiro ginakong bisita sa Live Radio, huna-huna ko ba nga lisura kahana no. Unya dunay mga DJ igsoon nga na nag-hitsi. Unya pag-monitor sa mga computer sa maani nga ato nga computer set although kining ato nga mga gadget dire dili gid pareha sa mga gadget sa mga FM radio pero pareha lang yapon sa process. Mao nga wala na mo dahuma ining mao nga dapit sa kabukiran kay mao pag yun pinaka last barangay sa Tanay City nga ginganlan o katapusang barangay. Mao ni gikahadlukan nga dalan kaniadto. Grabe gud kalisod. Kung mahimo murag og napay tamna ng kasada, tamna na lamang humay labi nas pangulan. Kay may mas latik pa mas lamakan igsoon. Pero karon tugad pinaglori igsoon ning abot gyud ang eksaktong panahon. Mo gani nga atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong gipangayo ngadto sa Ginoo pinaagis mga pag-ampo. Ato gyud bulaton. Kinaamay mga tao nga moampos Ginoo mo desisyon ba nga moingon nga ay di ko nimo tubagon. Di sab ko mangalagad nimo. Lison man nga rason igsoon kay mao may magbuot na hinuos Ginoo nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Salamat sa imong kinabuhi, Ma'am Maricel Hendrickson diha sa Sweden. Maayong gabi kaninyo diha. Ano na sa mensahe ni Ma'am Maricel Hendrickson from Sweden. Hello Pastor, good morning. Nimo og sa tanan nga mga viewer. Maayong gabi usab diha sa Sweden. O sa imong tibok panimalay sa imong husband, sa imong igsoon, o sa imong mga kaubanan diha alas 9 sa gabi igsoon sa iyo pa igsoon diha sa Sweden. Unang dire kanang yun adlaw talagsar ko makatulog o sa iyo sa pagkagabi alas 9:30 kay wala man nag-live si Pastor Gideon. Ako na lamang gi-off igsoon ang FM radio. O niya kay nakatulog sa tag sa iyo igsoon. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Rizy Baldonado from Pasay. Mauna sila Pastor ang miingon o niya nagbuhat o nag-ayo manpod mi o masakito tinuod gina ato ning pasahon igsoon ang paabot ni Pastor Rizy Baldonado kay ning klimang ko na sila sa panahon sa paghukom muklim sab na sila oy. Moingon man na silang naghimo maganing milagro, mga sakit ilaman ganing giayo. Apan giingnan sila ni Jesus nga, dili tanan nga nagasampit kanako Ginoo nga makasulod sa kingharian sa langit. Kato lamang nagatuman sa kabubuoton sa kong amahan. No maunang mangutan natas atong kauglingon si Jesus unsa may iyang gibuhat. Diba? Kung unsay gibuhat ni Jesus, dapat kitang sumusunod. Mausap angay na tong buhaton. Sige Pastor, matulog na ko kay work sa iyo, ugma ko. Work. Muripli lang ko ani Pastor, salamat sa Ginoo. Apingan mo sa Ginoo, Ma'am Maricel Hendrickson. O niya, si Pastor Emidien, wapag yun sila ka, human silang training, karong alauna ang ilang assessment sa TISDA.
Niya matter pa sa iyang mensahe, stricto gyud ako siyang giingnan. Kung unsay palisiya sa examiner, dapat mausap na sundon. Kaya sila may nakahibalo, sila may magbuot na to, ipapasaron ba taong dili? Dapat mo coordinate lang yun ta, diba? Mao nga sa atong kinabuhi, dapat atong paningkamutan kung unsay ipabuhat ni Jesus, kung unsay iyang gibuhat, mao po na atong paningkamutan nga mabuhat usab nato. Kay kung si Jesus nagustuhan siya siyang amahan, siyempre gikan ko siya sa amahan nga mao ang Dios nga nagpadala niya. Unya ang iyang gibuhat haom sab sa kabubuton sa Dios nga amahan. Mao nga ikaw ug ako, way rason igsuon nga dili nato buhaton ang ipabuhat usab sa Dios. Amen ba? Kung nahimutan si Jesus nga iyang bugtong anak, kita ang nga iyang sumusunod, iya sab nga kahimutan. Wa pa na ko ni Matiwas og basa kining atong introduction. Ingon diri, karon ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus, ang gamhanang magbalantay sa mga karnero pinaagi sa dugo nga walay katapusang kasabutan. Katong dugo nga giula ni Jesus igsuon, katong may dugo nga way kasabutan, way katapusang kasabutan. Pero katong mga gihalad sa mga pari kami ato dito sa templo sinagoga para sa paghatag o kapasayloan gikan sa mga sala, kay mauman ay pamaagi kani adto kag makasala ang tao, ulaan lang dugo sa karne, dugo sa baka, dugo sa kambing, karniro, humana. Di ba? Humana, mao nga sila, sige lang yun sila balik-balik pagpakasala. Kay mao ra may ilahang pagtuo nga kung mao na ilang buhaton, mapasaylo na sila. Apan sa panahon ni Jesus, giklaro kayo ang pagtulunan igsoon. Ingon diri sa maong sa unahan igsoon. Ingon diri sa unahan. Ato ni nga ipadayon, pinaagi sa dugo nga walay katapusang kasabutan 21. Maghatag unta kaninyo sa tanan nga kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton himuon unta sa Dios dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga makapahimuot kaniya. Himuon unta kanang pulong nga unta, himuon unta nang hinaot na, nangandoy na. Himuon unta sa tao, ikaw ug ako, ibin si Jesus nangandoy sa tao, nga himuon unta sa tao ang sama sa gibuhat ni Jesus. O niya mo ingon sabta nga sa filosofiya nga pagsabot, asa taba pastor, magpakamatay usab ta ita sama ni Jesus. Di ba? Kini kung tao igsuon, kung nabitaw nga i-street ba ang rason, mao nga ikaw ug ako dapat ayohon nato gyud og paghaom ug pagsabot ang pulong sa Ginoo igsuon. Ingon diri, pinaagi kang Hesukristo nga makapahimuot kaniya, himayaon unta si Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Wow. Hinahimayaon unta si Jesus hangtod sa kahangturan. Kana siya nga mga pulong, mga pangandoy na, mga panghinaot na, gikan sa usa katawo nga nagsulti ni anak pananglitan. Doon na kay ipamalihog, mingon ka nga maayo unta sa, di ba ka nang maayo unta sa, wala na siya nagdeklarar siguro na, kundi liningon siya nang hinaot siya maayo unta sa, mao nga matag wording sa tao na agoy kahulugan. Ingon diri igsuon, maghiskot kita og mga pag-ampo mga kaigsuonan, kay naghiskot magyuni og mga pag-ampo. Unahon nato ang gibuhat ni Jesus. Usa ta sa gibuhat sa mga tao o sa mga apostolis kaniadto.
nga naa sa Biblia. Amen ba? Mao nga ang tao gani, makuli gani mo matag kadlawon sayo, aron mag-ampo. Di ba? Dili tanan oy. Dili tanan nga mo matag sayo aron makaampos Ginoo. Mao nga kining atong programa sa kaginan. Haong usab ni sa Biblia. Amen ba? Labi na sa tanan karon nga naka-open sa inyong mga FM radio diha sa inyong panimalay nga kanunay mo nga nagsunod ining ato nga programa dinhi sa kahaginan. Labaw sa tanan sa naka-open na karon sa inyong Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, ibin sa Kuwait, ibin sa Sweden, igsoon. Ulo sa laing mga nasod gabi iman gud karon. Maory panahon sa ilang pag-relax ikan sa ilang trabaho. Mao nga dinhi sa Pilipinas lahi isab diri kay kanlawon sab. Mong akong ipasalamatan ang Ginoo niining takna og dapit sa kabuntagon. Yang pinaagi siyang pagkamaayo, pinaagi siyang pag-atiman kanato. Way puas way hunong ang mga mensahe Ginoo. Nyato gayon nga gipaabot dinhi sa kahanginan sa FM radio dinhi sa Negros Oriental, dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City. Muning ako ning basahon ng mga igsoon sa diri sa mga Tesalonika, mao nga gidasigud ang tawo diya sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 17. Pag-ampo kamo sa tanang panahon, pag-ampo kamo sa way paghunong, uban pagani ang pagpasalamat. Di ba? Sa atong pag-ampo sa kadlawon, sa may atong giampo, basi nag-ampo rin tanayon, Lord, nagaay ko bukas be, nagaay ko kwarta be, nagaay ko kwart. Wala pa tagapasalamat sa Ginoo nga mao nagproteksyon nato gikan sa atong pagkatulog. Unyag wala ta makamata, makapasalamat, makaampo kahatan, makapangayo kahatas Ginoo o mga butang dili. Dapat una natong himuon ang pagpasalamat ngadtos Ginoo. Pag-ampo nga way paghuno uban ang mga pagpasalamat. Mao nga gidasig ang matag usa kanato nga gikinahanglan gayon nga mag-ampo ta sa walay paghunong. Mag-ampo ta uban ang pagpasalamat. I-partner magyun na igsoon. Kay usahay magunang tao, magsigirag pangayo, magsigig pangayo panalangin. Yung naanay panalangin, dili na sab kapan hatag og panahon para sa naghatag niya panalangin. Di ba? Mao ang Dios, mo panalangin lagi siya. Pero ang pangutana, kung madatugan tas panalangin, sa panahon diya sa pagsimba, dili na ta makahatag og panahon sa naghatag na itong panalangin. Sa wala pa tahatagig panalangin, magsigitag pa nga, Lord, tagai ko og trabaho, tagai ko kwarta, tagai ko negosyo, tagai ko panginabuyan. Apan sa diya nga ana-ana ang panginabuyan, wala na kahinungdom sa Ginoo nga mo itintag iya og tinugdan sa tanang mga butang. Adunay mensahe si Brother Armando Inglaterra. Maayong buntag, Pastor, salamat sa Ginoo nga iya patang gipukaw. Tinuod maguna. Kay kung dili ta makamata igsuon murag tigok gyud ta. Kato gahapon nga disgrasya nga grabe kayo 14 gud ka mga tawo namatay base sa ato nga pagbasa igsuon niya sa media. 14 usa ka pamilok igsuon tingali na abot na itong pila ka segundo ang uban ato nangamatay direkta. Mao nga sa atong kinabuhi ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan niining sa iyong kabuntagon. Mao nga niining nga sa iyong kabuntagon ang ato nga programa gikan sa pagsugod nag-ablitas pag-ampo. Pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan niyang kayo. Pagkatapos na itong mensahe, pasalamatan usab nato, deklarasyon nga ang mga mensahe Ginoo dili ni mo labay gawa sa matag usa. Pag-abot sa mga greetings,
doon na napo'y pagtakop sa prayer. Bila naka-prayer ang atong himo, one, higayon lang. Mao si Jesus igsuon, nag-ampo siya dito sa bukid sa Getsemani, kauban sa iyang mga tinunan. Si Daniel sa diha nga iyaha nga nasuta gyud nga pinaagis mga pag-ampo, siya kanunay gipanalipdas Ginoo. Mao nga ikaw ug ako, kung ang tao may inampuon, ipahilayo ka sa bisan unsa sitwasyon nga lisod. Tingali doon ang may mga kalisod, dili magyud na maligayan, pero doon ay mga pinasahi bitaw ang Ginoo nimo. Muna nga niingon diri mga kaigsuonan, mga pag-ampo, ako kini nga about sa definition o define sa ato ning i-define about prayer. Kay aron masabtan kung unsay kahulugan sa prayer ba. Ingon diri, prayer an act of communication by human. O di ba? Ang pag-ampo maigsoon, usa na siya ka proseso pag-communicate. Pananglitan sa sitwasyon gani sa tawhanon, o dili na mo siging communication. For example, manag-uyab, wala na'y communication, pananglitan ang uyab nga lalaki ng lakyaw, ang uyab nga babae na bilib. Kunya wala na'y communication within one man, na unsa may mahitabo sa inyong relasyon na aba, wala. Kaya maghuna-una man ang nabilin, maghuna-una usab ang nangyaw. Ano sa dagway na hitabo sa basig na minyo na ron, basig ki tangay na ron laing babae, laing lalaki, wala. Mao nga ang pag-ampo igsoon, usa na siya ka aksyon, usa na siya ka trabaho, pag-communicate ngadto sa Ginoo, pagpakigsandurot ngadto sa Dios. Wow. Adunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado, ang leader man gud mao ni ang may dakong katungod sa membro. Ang Biblia giingon nga ang buta kung maguyod o buta mahulog sila. Mao nga ang gitudlo og sayo, natural ang gitudloan sa iyo man. O tinuod yun na. Mao nga daghan manggod sa kalibutan nga nagtudlog sa iyo yun. Pero kung ang tanan unta ba, sama gud sa pulo nga unta, pangapanghinaot na. Kung naas Biblia, naagod nas Biblia. Mao nga kung walas Biblia, kung ang pagtulunan sa kalibutan sama sa laing nasod sa Buddha, sa unsa pa ba nga religious group sa kalibutan nga dili Biblia ang gigamit, dili nagyuta angayan anak nila makiglalis. Siyempre kay mao man ay ilaha nga gibasihan like Mormons. Kay nagkahalubilo magyud ko o mga Mormons, unya sa diha nga nakigsiring me, unya kay mga English ra bagyo niya, akong English dutay ra. Unya nagsir siya mga waman nagsir og bersikulo. Unya ako sa kingnan, asa man daig mo nagsukat sa inyo ang bersikulo kapitulo, wala man katubag. Unya ang ilang pagtulunan, kay pagtulunan man ni Joseph Smith, ang maudi ay ikaw adili ta na magkasinabot oy. Undang me, unya mo akong in English mo pang dutay ra kayo. Undang me igsoon na okay lang sab. Kana ba tiyang magsuroy-suroy mga kaigsunan nga tag-as kay Globeslim. Ingon ni ana, muna nga sa kalibutan, nagkalaing-lain manggod kang ma-encounter. Nagkalaing-laing mga organisasyon group nga imong ikahalubilo. Nagkatura pag kusog ay mangsakasakag balay, katura pa nagsigi ko naga mga pang binuwa sa mga tao ba, niya kusog ay manaot sa ubang mga reliyon. Unya mo deklarar gyud na sila, dunay mga tao magod sa ning bisita kaniadto, diha sa manuyod kaniadto. Ako silang giingnan, ako silang giunhan kabahin sa kasulatan. Inakasabot maguta sa kasulatan, ako silang giingnan. Mas labing duaw nimo brother, inyong walihan sa Biblia, at katong wala pa kasabot sa Biblia.
dili kami nga nakasabot na sa Biblia o nagpasabi kay mismo sila nakabalo man nga pastor ta. Di ba? Na doon na magoy mga pundok, mga kaigsunan nga makabalo na nga mga Kristohanon, dapat igsuon katong sako nila, katong wapag yun kabalos kasulatan ba? Di ba? Kay mauto sila more nga nagkinahanglan o kahayag o giya pinaagi sa kasulatan. Amen. Mao nga dinis kalibutan magod kining tawo ba? Palit pananglitan sama kanato pa sama ni Pastor Risi Maldonado. Lahi man ang amo nga title ug mga pastor nga nagsunod diri. Lahi man ang title pero kung nagbase kasulatan magkasinabot gyud tanan. Iwa man ta nagwali sa media o sa FM radio. Kaato ra gyud na tinumutumo o kinudlo. Wala sa Biblia. Di ba? Pero mao gani sa diha nga mahibalo ka, makahalubilo kang mga tao nga dili nagdalas Biblia, wala nagbasis Biblia, ayaw na siya og tagda kay dili man mo magkasinabot ana. Magkasinumpak ay magin mo kay wala may kapitulo bersikulo. Sama sa mga Mormons, mga pakitabo man ang ilaha. O niya sa uban po nga mga gitawag o organisasyon, wala po nila tudloi ang mga kaigsuonan sa pagbasa kay sila ray makabasa. Sila ray pwedeng mubasa sa Biblia kay sila magitaga ang katungod. Sa atong kinabuhi igsuon, easy freedom ta. Aron mismo pamatud-an ang imong giwali sa tibok kalibutan, ang mga listener o mga naminaw dapat mismo sila mo imotuki usab sa imong gibasa. O di ba? Kay aron dili sila makaingon nga murag bot-bot man na pastor, wala man ko kabasa na god. Di ba? Mao nga sa ato nga programa diri igsoon, dili gyud ta mobulag sa Biblia. Klaro ba? Kay ma-question bitaan na igsoon, ingno bita asa ba mo na nabasa pastor, di ba ka perti na tong pagka o ana-ana kanang pagkahiradaha. Mao nga ako ni nga i-support sa gipaabot ni Pastor Risi Maldonado dinhi sa Mateo City bersikulo 21, naghisgot man ni o dili tanan kanako nga nagtawag Ginoo. Pero niining bersikuloha dunay mga tao nga nag-claim ni Jesus, niingon siya naghimo gani ning mga milagro. O di ba? At aning basahon be usa ko mo adto ni Jesus sa iyang magpag-ampo dito sa bukid sa Getsemani. Ato ko ni klarohon igsoon. At ingon diri sa city bersikulo 21, nag-isgot ni mga igsoon, nag-claim ni sila. Niingon diri sa city bersikulo 21, nya ato ning basahon ang tibuok igsoon nga kasulatan, di ba ning claim ni sila igsoon. Ato ni nga naguluhan gani maigsoon kini og wala ako makailakan ninyo. Ganong ning ingon man si Jesus nga wala ako makailakan ninyo. Ganong man kay ang ilahang kinabuhi kaniadto kini mga tawo nga gibutang dinhi sa kasulatan, dili ba haom? Tingali do na sila yung mga pag-ampo, pero ang ilang mga pag-ampo dili fit ba in line sa kasuguan sa Ginoo. Mao nga giingnan sila, wala ako makailakan ninyo. Apan ning claim sila niini. Amatod pa ni Pastor Risi Maldonado, tinuon maguna ako ning basahon ni. O niya diha sa unahan niini igsoon, giingnan sila, bahawa kamo kay wala ko kamo ikaila mo ni lisod. Mao ni lisod igsoon og sakit pamalandungon nga sa panahon sa katapusan ingnon ta ni anak na unsa may angay natong buhaton mga kaigsuonan, mga follower og listener sa Side FM, aron makalikay bata sa pulo nga sakit unya nga ipaabot ni Jesus sama sa nabati
niining mga tawhana. Salamat sa imong kinabuhi, Sister Ria Love Silva from Cebu City. Maayong buntag kanimo diha, Sister Ria Love Silva. Igsuon ni Brother Rodel Silva, igsuon nga kanunay usab ning nagasunod sa ato nga programa. Kumusta mo diha sa Cebu City uban sa imong nga husband, sa inyong mga pagpanarbaho? Ang Ginoo mag-aamping kaninyo, igsuon. Ako kining basahon, aningon diri, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo nga makasulod sa gingarian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Mangutan ako, si Jesus mingsupak pa siyang amahan nga atoa sa langit? Wala. Nimbalibad gani unta siya nga dili unta ipadayon niya ang mga pagsulay. Apan ingon siya, ang imong pagbuot mo'y matuman Ginoo, amahan, dili ang ako. Wow. Di man gyud ta kabuot. Ikot kita'y magbuot-buot, igsuon. Tao pagpabuoton, di mo ingon magid ang tao, ay, ako'y pabuton, gusto kong manato ko. O, di ba? Mahimo kong kwartahan. Di, sa atong kinabuhi, igsuon, sa yanong pangapanguna-una, di ba? Mauga na isultis tawo. Salamat sa imo nga agwas karon, Sir Ma'am Wilma Singgit. May buntag sa tanan nga mga singgit. God bless you. Amin, amin, amin. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Mao nga nibug at kaayo natong mga panguna-unaon. Mao nga aron ta dili masugamak ba niini atong panikamutan nga ang atong kinabuhi, ang atong mga pag-ampo haom dili sukwahi sa Biblia. Tanawa ra guni diri diri sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 ngadto sa unahan dito sa 23, nagiingnan ning mga tawhana nga pahawa mo nako kay wa ko kamo ikaila. Yan ning clip pagani sila niini. Ningon diri sa unahan, wala ako makaila kaninyo. Ingon diri sa 21, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo. Na unsa may pagtawag di pag-ampo? Di ba? Prayer. Dili tanan magatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Na di ba? Si Jesus igsuon, unsa may rason sa taos kalibutan nga dili makahimo sama sa gihimo ni Jesus pagtahod sa langit ng tang amahan. Tahon magani si Jesus. Wa magani kabuot si Jesus. How much more kita? Salamat sa imong mensahe, Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning sa tanang katawan sa Dios. Maayong buntag kanatong tanan. Mao nga nining ato nga gibasa karon pinaagis mga pag-ampo when we talk about prayer. Pagkadaghana kaayong diskusyon ana. Pagkadaghana kaayong angay himuon sa tao nga mahaom gyud sa kinabuhi o ikahimuot sa Dios sa igsoon. Ingon diri sa 22, ni atong adlaw daghan unya ang muingon kanako. O di ba? Daghan mo claim. O ingon diri, daghan mo claim, Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa minsay sa Dios? Muklim na ba? Muingon nga, di ba Ginoo? Ginoo ba? Di ba Ginoo ingon diri? Nagwali usab sila ni igsoon ingon diri di atong adlaw dihang unya ang muingon kanako, Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa minsay sa Dios? Naghingilin sa mga yawa, naghimog daghang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan. Ning-claim oy, daghang mga milagro, gigamit ang ngalan ni Hesukristo, gigamit ang ngalan sa Dios, mga milagro, mga kaayuhan. Maura
ba na gipadako os media igsoon nga ma-viral mga milagro, mga kaayuhan apan si Jesus iyang teaching igsoon giingnan gani niya ayaw binigisaba sa uban ha mingsulod dito sa sinagoga iyang gisulod ang masakiton wala gipicture wala givideohe aron ma-viral sa pamantalaan. Si Jesus igsoon usa ka giyawaan. Di ba natingala to mga tao nga nag-ilis na, naglingkod na nga naulian. Ilo nakuha na to ang teaching. Usa nakabalo ang mga tao nga naulian, ang usa ka tao nga giyawaan, wala na diha. Wala gipakita sa media igsoon, giprasis ug giunsa paghingilin ang demon spirit. Kana usa ka para proseso maigsoon propaganda na sa kalibutan aron ka musikat. Apan si Jesus igsoon sa iyang pag-ayo sa usa ka babae migsulod sa sinagoga kauban sa iyang mga tinun-an wala kabalo gani ang tagagawas niingon siya ayaw bininyo kisaba. Kining mga tawhana nga sama niini muklin nga moingon, di ba? Grabe kayo maupay gihagit ang Ginoo igsoon. Ingon diri ni atong adlaw daghan unya ang moingon, daghan na bagyod ang moingon. Kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Kadaghan kay nagmensahe karon sa Dios, nagmilagro, makita pagyud giunsa nila paghingilin ang mga demon spirit. Hello. Naghingilin sa mga yawa, at tinuon maguna, naghingilin sa mga yawa, og nahimog daghang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan, unsay giingon diri sa 23, apan ingnon, unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Munay lisod. Sa atong kinabuhi ba? Isip nga mga Kristohan, isip nga nangalagad sa Ginoo kung unsay as Biblia mao lang ino dili madugangan maura ba nang giingon diya sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 19 kinsa katong magkuha kinsa katong magdugang niining basahon sa kasubuan kwaon sa Dios ang iyang bahin diya sa libro sa kinabuhi. Asa may atong palabihon mao nga nining atong programa mga igsoon dinhis kahanginan wa tay gidibigan lamang ang Biblia gibasihan mga pinag. Si Jesus igsoon nag-ampo siya mga kaigsoon sa iyang amahan. Ibin gani sa iyang pagbitay sa krus wa niya pagkasan ang naglutos niya, ang nagbitay niya, ang naglansang niya igsoon, nag-ampo siya sa iyang amahan dinhi sa mga Lucas kapitulo 23 bersikulo 34 niingon siya igsoon, amahan ko pasayloa sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Mao nga kitang mga Kristohanon usahay maka-encounter ta ba adunay mga tao nga kanang dili pa kasabot kayo di ka ang paagpas andam ta nga moadyas andam ta nga mopailog andam ta mo dawat sa mga sakit nga mga pulong kay ang Ginoo ra may magbahala gud ana dili magyud naton na maligayat nga mga alagad sa Ginoo mga Kristohanon pagkadungog ka mga pag-BI-BI mga pagsaway, mga pag-underestimate, mga pag-judge. Apan ka ng tanan maigsoon usa na siya ka pamaagi nga ikaw malig-on diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Si Jesus igsoon wa gyud niya pakasat-a ang mga tao. Apan usahay ang tao sa kalibutan ba?
maoy himuong pagkasanon, maoy ingnon nga ikaw manggod, ug dili pa ikaw, dili ko mapurdoy. O di ba? Apan si Jesus igsuon, tanan niyang gihimo haong gayon diha sa Biblia igsuon. Atong basahon diri sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 36 ngantos 46. Si Jesus nag-ampo. Dinita mo diska sa kinabuhi ni Jesus. Sa wala pa naabot ang dakong pagsulay, sa wala pa dakpa si Jesus, aron bitayon, aron lutoson, nag-ampo din siya. Mao nga unsa man daay kaimportante ang mga pag-ampo, pastor. When we talk about pag-ampo, igsoon, prayer an act of communication by human. Ang mga pag-ampo usa na siya kapag communicate sa usa ka tawo, guwit to God. Kay dili ka maka-communicate ngadto sa Ginoo kung dili ka mo ampo. Mao magani sa simbahan, dapat sa imo pag-ampo sa simbahan kinasing-kasing na. Kay ang simbahan dapit na siya nga balaan. Mao nga sa atong kinabuhi nga Kristohano, dapat sa simbahan magsiniryos ang tanan. Amen ba? Dunay mga organisasyon mas bahig ang ubang organisasyon anuman na ay kabahi. Asa ang babae, asaan ang lalaki. Ang pangutana sab diha sa mga pag-ampo na usab o diha sa proseso sa Biblia, doon na po'y dili haon. Tingali sa proseso sa pagbahig sa programa, bahig. Di ba? Maumana sab na eksoon. Kaya naman po'y usab mga grupos kalibutan nga dili makabasa ang mga kaeksonan. Ang gadala lang sa Biblia maori may authority na usa o man pagkahibalo sa mga listener o mga sumusunod nga kanang imong giwali tinuod na gawa man sila kabasa, diba? Mao nga si Jesus nag-ampo siya igsoon. Ako kining basahon kapitulo 26 bersikulo 36 ngadto sa 47. Dinhi nato makuhaan o pagtulunan nga dili gyud masakpan ang tawo, nga dili gayon kabuhat o kaunong sa mga buluhaton ni Jesus. Mao nga sa iyang pagkayab sa kalibutan, sa iyang pag-adto sa langit, ang tawo gihatagan na og kagawasan igsuon. Mao nga sa kalibutan kung ikaw mainampuon, adunay pinasay ang Ginoo Dios imong kinabuhi. Kay nganuman ang taong mainampuon kanunay na siya nag-communicate. Mao man gani nga dunay gitawag og fasting ang prayer o pag-ampo o pagpuasa. Wala po gipasabot nga magpuasa ka lang, di ka mag-ampo. Dapat sa imong pagpuasa, solid ang imong pagpuasa. Kay wa makailain nga gihimo. Kung mahimo, wa kailain nga lingaw. Concentrate ka. Pag-ampos Ginoo. Mao nga nganong ang tawo kung magpuasa o magpag-ampo, mahimo siya nga active. Kay ang iyang espirituhanon nga bahin, mao may iyang gipakaon kanunay. Dili man ang physical nga bahin. Amen ba? Pero dias mga pagpuasa, ipakita lang nimo nga kunuhay nagpuasa ka, doon naman ko yung mga ubang mga tao nga, sister, brother, paliho ko prayer, ampo nga, kay magpuasa ko, dili na mistil nimong ipahibalo. Arong ingnon yung kang nagpuasa, pangutan na god, o imubag yun ang ibuhat. Diya magunin mo mabalaan ang tao nga mainampuon ba? Dili na maguna mistil pa nimong idiskurso sama sa gibuhat sa mga tao, sama sa gibuhat ni Jesus. Lahi man si Jesus dunay mga milagro igsoon,
Adunay mensahe si Pastor Rizzy Baldonado sa social media, TV, radio o cellphone. Kadaghanan atong makita, mas daghan ang gatudlo og sayo. O grabe kita tinuod. O makita daghan nga nagtudlo og sayo kay gatudlo og sakto walay sayo ang Biblia nga nag-ingon daghan ang gitawag apan diotay ra. O tinuod yun na. Unang diha sa social media may igsoon, balatayan sa una. Balatayan na igsoon. Dili gyud tanan nga nagwali sa TV, sa social media nga haog yas Biblia. Lamang igsoon dunay mga tao nga gusto lang silang musikat, gusto lang viral ba. Nga nag-ingon daghan ang gitawag apan diutay ra ang nadangat apan ako hagit mauni nga ang diutay nga gipili manghinaot ko nga ana ata ana. Wow, tinuod kita. Saludo ko ana Pastor Rizzy Baldonado. Mao nga biblical maguna nga ning-ingon diha mangigsoon ayaw kahadlok kamay panon. Di ba? Kana lang gud nga kaluwasan, left and right. Gibutang man to diha sa drawing. Pila ra gud ka buok nang naglakaw paingon sa tuo. Og daghan kaayo nang paingon sa wa. Matod pas taga Cebu, paingon sa wa. Mao nga si Jesus may igsoon naa say mga pag-ampo kayo na ako kining basahon Mateo 26. Ingon dire oh. Mateo 26, versikulo 36 ngadto sa unahan, diri sa 47. Kini siya mga pag-ampo, mao gini basihan dapat. Ato ra kung imaginon sa ang iya mga tinun-an nakabalo na biya nga nag-ampo si Jesus. Ang iya mga tinun-an mga igsoon nahibalo na biya nga si Jesus do na sa gihimo. Dapat ni atong higayuna mingunong bisan gani sa usa ka panahon, usa man ang katakna di usa ka oras, usa ka takna. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas. Brother Raymond Candelario from Cavite City, maayong buntag sa tanan ninyo pastor. Salamat sa mga pulong sa Ginoo pastor. Wow. Salamat sa Ginoo. Kini mga pulong atong giwali diri. Dili kunis para sa usa ka tawo, dili ni para namo. Dili para sa usa ka tawo, kundi dili para kanatong tanan. Walay gitihig ni iniigsoon. Sa pagtuon sa Biblia, walay pinalabi, ulo, atong ihanay, ihaong, o i-explain, ipisa-pisa ang balaang kasulatan, aron ang tanan, masayon ni iniigsoon. Unsay giingon dire, unsay gibuhat ni Jesus, ingon dire. Si Jesus, onya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlagit si Mani. Dili magyuni malilong kay naa magyuni sa bersikulo 8 kapitulo. Kuyog sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila. Panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako didto mag-ampo. O di ba? Sikreto mga pag-ampo ning ingon siya. Paglingkod mo dinhi kay moadto ko didto sa unahan. Wala nag-ampo si Jesus sa kadalanan. Wa nag-ampo kasubay-subay aron makita sa media ug sa katawhan nga nag-ampo. Unsa iyang gihimo? Dapat mao ni atong sundon. Ligay magani si aron sa dili makadisturbo sa iyang mga kaubanan nga iyang mga tinun-an. Ingon sa diri panglingkod kamo dinhi samtang moadto ako didto ug mag-ampo. Klaro dili? Klaro. Gi-clarify ni Jesus, ingon siya, dilin mo dinhi panglingkod mo kay moadto ko sa unahan ug mag-ampo. Gidala niya si Pedro o duha ka anak ni Zebedeo. Kauban yun niya si Pedro kay right hand bini. Pero kinis Pedro igsoon si Aumasa.
grabe kay nimo pasalig. Ingon ko siya nga bisag sa kamatayon, pero kining mga panahon na hapit na binigidakop si Jesus. Dinhi na biya nasukod si Pedro ani nga tinuod pa tong iyang gipromise. Nga niingon siya bisag sa kamatayon igsoon, pero pagdakop na, pagbitay na, wa na ko'y Pedro. Dito siya kahilak igsoon nga nitong tugaok ag manok. Og mibati siya dakong kaguol o kahingawa. Ang anong naguol man si Jesus, umalabot bitong kalisod. Pauna ni kahimtang niya ani igsoon, human ini. Ingon diri, unya miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasuko nga halos ikamatay ko, pabilin ka mo dinhi o pagtukaw uban ka nako. Wow. Giingnan niya ang iyang mga tinunan nga si Pedro kauban. Pagtukaw ka mo o pagampo. O na, uban ka nako. Gisulti ni Jesus o klaro igsuon nga nandungog yun nila, siyempre. Ang sa giingon ni Jesus, o klaro ho nato ni. O niya miingon siya kanila. Kinsa man ang kanila, siyempre daghan biya sila, ubay boy, more than one biya sila Pedro. Sila, niingon sila kanila. O niya miingon siya kanila, hilabihan ang kasuko nga halos ikamatay ko. Pabilin ka mo dinhi o pagtukaw uban ka nako. Pagtukaw uban ka nako. Minglakaw siya sa unahan, mingapa sa yuta ug nag-ampo nga nag-ingon. Mas grabe ang gihimo nga pag-ampo ni Jesus. Wala siya naglakaw-lakaw aron makita sa media. Wa siya nag-memorize sa kadalangan aron makita sa silingan og mga tao nga nag-ampo siya sa Ginoo. Giingnan niya ang iyang mga tinunan. Pabilin ka mo diri mo adto akos unahan kay mag-ampo ko. Sa una na itong gibasa. O sa iyang gihimo maikson o sa ingon diri. Minglakaw siya sa unahan o mingapa sa yuta o nag-ampo nga nag-ingon. Amahan ko kung mahimo kuha akan ako kining kupa sa pag-antos. Grabe sa. Ning reklamo si Jesus ni aning tungura. Niingon siya, ang iyang mga pag-ampo dili ordinary, dili yano, ano man nga pa siya. Kaya kung muha pa gani ka igsoon nga pag-ampo, unya dako imong tiyak, di biya ka kaginhawa. Sa mga tagpo-tagpo nga tao nga kana bitaw nga tambok unya dako o lawas, muha pa ka igsoon, mong lirit ba na imong tiyan igsoon, di ka kaginhawa na. Mao nga si Jesus, sakripisyo na. Si Jesus maging so ordinary ang iya pag-ampo. Kay minghangyo siya siyang amahan nga mao ang Dios. Niingon siya kung mahimo saylo kining kupas ako mga pag-antos, ayaw ko ani. Ningon diri minglakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta og nag-ampo nga nag-ingon. Amahan ko kung mahimo kuha akan ako kining kupas sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman kun dili ang imo. Wow. Grabe sa. Usa ni siya ka ilustrasyon sa tao nga nagdeklara sa pagpaubos. Mao nga ang tao sa kalibutan usahay dili panalanginan. Na may kondisyon. Usahay ang tao dili tubagos mga pag-ampo sa panginahanglan kanuman mo ingon man nga. Mag-ampo tinuod. Daan na pa'y hilak maayo, daghan pang makaduol, Lord. Panalanginan ko nimo. Ayuhon ko nimo, mualagad ko nimo. Wow. O ni ang Ginoo maluoy bena. Makadungo biyan na. Mamati bina mga igsuon. Diba? Diba? Si Jesus may igsuon ning hangyo siya. Pero ning ingon sa igsuon, apan ang imo ang pagbuot oy matuman dili ang ako. Onya diri 40 ningon diri onya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an. Kauban niya tulo ka mga tinun-an. Og nakaplagan niya sila nga nangatulog po sa giingnan siya
Giingnan niya si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban ka nako bisag usa lang ka oras. Klaro kayo oy. Giingnan niya si Pedro igsoon, nganong wala man mo ka ayuda nako bisan usa ka oras. Unsa man na usa ka oras lamang gipangayo ni Jesus. Pangumusta ko ato pang gipasalamatan ang Ginoo, ato pa siya nga giampuan sa kinasing-kasing sama ni Jesus. Ikaw ug ako ray makatubangan na igsoon. Ako mismo dili ko kadyat sa tanang tawo, kay ako usab na ning kamot para mahimot ang Ginoo sa akong kinabuhi. Mao nga dihas mga pag-ampo, dili tanan sakto ang Biblia, dili tanan nga nagasambit ka na kung Ginoo nga makasulod sa kingharian sa langit. Kato lamang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan. Ibig si Jesus ni ining puntuha, kiklarify, kiklaro, igsoon nga ang tanan niyang gihimo pagbuot sa langit ng amahan. Mao nga ikaw ug ako dinis kalibutan igsoon, dapat ang atong mga pag-ampo haog og inline kung unsa man ang gihimo ni Jesus, dapat mausab na'y buhaton unta sa tao. Moingon lang kung unta ano man, dili man tanan ang nakatuman ni ini. Halos kasagaran wala nakatuman. Mao nga giingon ni Pastor Rizzy Baldonado from Pasay, daghan kayo nagwali sa social media, daghan nagmilagro, apan dili haom sa balaang kasulatan. Ikaw ug ako igsoon, kung ang imong mga pag-ampo nagbase sa kasulatan, wow, to God be the glory. Ingon diri igsoon, unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an, more than one, tulo na ko ni katinun-an ang iyang kauban. Ingon diri nangatulo ko sa iyang giingnan si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Usa lang ka oras. Unya atos baylihan magbuntagay ta. Atos kahilayan magbuntagay ta. Kanang usa ka oras gamay lang kayo na. Simbahan maigsoon, gamay lang kayo. Dili tibok adlaw. May pagani ang Dios, may pahulay tibok adlaw. Suman sa iyong paghago sa unong kaadlaw. Mao nga diha sa kinabuhi sa kalibutan, talagsa lang yung tinuora ang tao maka adapt sa kinaiya ni Jesus. Talagsara usab ang tao nga nangalagad nga matinun-anon katubangan sa Dios. Kato lamang nakatuman sa kabubuton samahan nga mao ang Ginoo. Ingon diri sa 41, pagtukaw kamo o pagkaampo aron kamo dili madaog sa panulay. Kay naa magoy panulay. So layon magyud ka igsoon ang manunulay o panulay. Di ba? So layon gyud ka andam ang espiritu apan luya ang lawas. Anong luya amang lawas? Kay giayo ni ning banal trabaho aron madato sa kalibutan. Sa panahon sa pag-apo wa na digtan lamang hulagok. Panahon sa katulog hugagok trikta. Pagmata digtag mata. Kung paas igsoon kay malit na sab. Nakafocus ang una-una sa mga butang nga lumalabay. Wala nakafocus ang una-una sa mga butang para sa Ginoo. Ikaw ug ako igsoon mao man atong obligasyon. Ibig gani sa usa ka takna matupan ni Jesus. Pedro nganong wala mo kaunong kanako. Ibig sa usa lamang ka oras. Grabe. Og mibiya si Jesus pag-usap og nag-ampo, amahan kung imo gayong ipainom kanako kining kopa sa pag-antos matuman ang imong pagbuot. Grabe. Niingon siya,
amahan kung imo yung ipainom kining kupas mga pag-ampo, wa na gyud ko'y mahimo. Imong pagbuot mo'y matuman. Mao nga kitang mga katawhas kalibutan, dapat ita mo'y magbuot sa amahan nga mao ang Dios. Ingon diri maigsoon, og midiya si Jesus pag-usap og nag-ampo amahan, kung imo gayong ipainom kanako kining kupas sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Human niini mibalik siya pag-usap og naabdan niya ang mga tinun-an nga nangatulog gihapon kay katulogon man kaayo sila. Katulogon lagi kaayo. Kay katulogon man natulog yun. Naabay katulogon nga dili matulog. Katulogon na ko na wa na ko na magapugong sa imong katulogon. Tulog yun na. Bisag dagan pang disturbo. Kay katulogon lagi tulog yun. Ningon diri sa 4, mimbiya na usab si Jesus kanila, nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong, unya mibalik siya ngadto sa mga tinunan, miingon, nangatulog pa ba gihapon kamo na mahulay niabot na ang oras nga ang anak sa tao itukyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Grabe. O diri sa 46, bangon kamo kay manlakaw na kita, tanawa ani ana ang nagbunhi kanako. Igsoon, kanus amang ka mahimong preparado, kanus amang ka mo ampo igsoon, kung sama na ni giingon diri, ni ana ang nagbunhi kanako. Ulahin ang tanan. Adunay minsay si Pastor Rizzy Maldonado kanang oras sa kaoras nga giingon ni Jesus, Pastor, pwede nato na ihangyo sa mga tao karon nga mga unta, tagaan nila higayon ang Ginoo sa pag-alagad bisag usa ka oras ra tinuod kita. Mao nga kitang mga alagad sa Ginoo, kanunay binatong idasig ang tanang katawhan. Mutuo man silang madili, basta ato silang walihan pinagi sa mensahe Ginoo. Mao nga dili gyud ko moingon nga sayon nga mahimo kang leader sa simbahan. Dili ko moingon nga simple o ordinaryong trabaho nga mahimo kang pastor. Naatanan nga trabaho magipiyal nimo. Kani nga trabaho igsuon nga isip alagad sa Ginoo, mas trabahoso pa ni kung magtudlo ka gitawag o mahimo kang magtutudlo sa eskwelahan. Ganuman, naa kay mga pag-ampo para sa imong kaugalingon, naa kay mga pag-ampo para sa imong pamilya, naa kay mga pag-ampo para sa katawhan, naa kay mga pag-ampo igsuon diha haom mismo sa balahang kasulatan. Mao nga sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili gid ko miingon sayon. Mao nga mangayo tag kalingkod sa Ginoo kanunay. Kay kanang uban maisuon daghan say easy lang kaayo nga moingon sila, sayon lang maguna kayo pastor. Wow. Ito kan pinagluри kun mauna. Pero sa akong kinabuhi, wala na ko ni pangaduya nga mahimong tang alagad. Wala na ko ni pangaduya nga mahimong tang magwawali sa pulong sa Ginoo. Lahi ang akong pangandoy, lahi akong plano. Apan ang pagbuot sa Ginoo may matuman, dili ang ato. Hinumdumi si Daniel, ang iyang gihimo maigsoon 3 times a day. Sa diha nga naabot o gipirmahan na sa usa ka hari nga siya ihulog na gyud sa mga langob sa leon, iyang gihimo ang sincero nga mga pag-ampo atubangan sa Jerusalem. Mao nga iyang gihimo dito mismo sa panimalay. Sa atong kinabuhi karon igsoon, kanus apaman
kita magsineryos di sa pagpangalakan. Sa mag-iingon ni Jesus, ning abot na ang pagbudi kanako. Sa kahimtang kong sitwasyon kahapong adlaw, sa kalibutan sa tawhanon nga kahimtang, dili biya sayon ang naitungdan, labi na sa mga pamilya, sa naitungdan sa disgrasya, sa dapit ya going to panyabunan, paingon na sila sa dawis nga mga halos mga komprador, mao nga kana nga mga paghitabo kong mga aksidente, di sabta makaingon nga katong mga tawhana dito sila mga luwas. Kinaalang yun nila sa mga katawhan nga natungdan sa mga panghitabo igsoon. Salamat sa imuha nga pagwas karon, Sister Julinik Ibaldado, sa tanan nga mga Baldado family. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong oras karon igsoon, alas 4:48 pa man. Ato ni nga hatagan og pagtulunan sa kinabuhi ni Daniel. Onya ato pong ipaabot igsoon ang mga pag-ampo sa kabahin nilang Noe. Atong i-discuss kung unsay gihimo ni Daniel. Dili man na malilong sa Biblia nganong si Daniel, patingala gyud ka igsoon, nganong si Daniel naluwas man sa leon. Mao nga sa panahon sa pagsulay sa tawo, dapat preparado na tandaan. Di ba? Onya pa bata mo ampo igsoon kung naana. Onya pa badayta mo ampos Ginoo kung wa na gyud. Sama sa gihimo ni Jesus, nagampo siya sa human sa iyang pag-ampo, diha ning abot ang dako ng katalagman. Kay dako na biya siya. Niingon biya siya, ni ana ang nagbudhi kanako. O di ba? Kinsa may nagbudhi diya? Si Judas. Atong basahon diri sa Daniel kapitulo 6. Namoy Biblia igsoon. Mao nga atong hatagag pagtulunan ang mga katawhan kani atong unsay ilahag gihimo. Kung unsay ilang gibuhat pa, nganong nasuod man ni sila, nganong giluwas man ni sila. Diri nato sila atong panag-ingnan ba, atong ablihan ang atong una-una bitaw no. Nganong giluwas man to si Daniel. Nganong giluwas to si Daniel, mainabuon man si Daniel. O yang nagkinabuhi man siya sumala sa balaod sa Dios. Di ba? Siyempre luwason gyud sa Ginoo, kay nakita man siya sa Ginoo. Og nakapahimot man siya sa atubangan sa Ginoo. Di ikaw karon manarbaho ka, mangamo ka, imong amo dili makagad. Makagusto nimo kay wala ko kay giimo nga makagusto ang imong amo sa pagserbisyo ngadto sa imong amo. Ang kinsa may atong amo sa kalibutan, ang Dios. Unsay inyuhang ang Ginoo, unsay inyuhang ang Dios. Gawas og Dios na inyong giapuan kay murag dili gyud ta magka sinabot ana igsoon, pero base sa Biblia diha ta magkahiusa igsoon. Adunay mensahe si Pastor Jose Baldonado, pareha ta pastor, wala ko nangandoy nga magpastor apan ang tawag sa Ginoo dili pwede balibaran. Akong nasabtan nga ang dili di ay nato maoy gusto sa Ginoo. Tinuod man yun. Kinagdag ko kumi nga akong papa, among papa pastor. O niya nagpastor kalisod mig panginabuhi, kalisod mig kaon, lisod mig lungag, lisod bugas. Unang akong giuna-una kaniadto, eskwela ko kolohiyo, eskwela ko college, santud ko nagahuman. Wa ko'y pangandoy igsoon. Hantod na imo kong magtutulog sa pila ka tuig. Hantod karon apa ko'y pagtulog part-time every Saturday. Even ining mao nga dapat igsoon 100 ka huna-una, wa may magdahom nga dunay if every day. Kaya dili lamang sa balog ang mensahe Ginoo maabot dinhi sa duha ka simbahan. Kay duha man ka simbahan nga atong gilid karon. O kaduna po tay mga pastor na usab na himong pastor karon.
Mao nga nining mao nga dapat igsoon. Dili sab ni plano sa tao kung dili plano sab ni Ginoo. Lamang ang Dios nagamit og mga tao ni adto matinud-anon usab nga magpagamit sama nimo Pastor Rizzy Baldonado. Nga wala ning refuse, wala ning baliban sa tawag sa Ginoo. Mao ra man. Mao nga sa kalibutan daghan kay nangandoy nga mga pastor. Daghan kay mga tao sa kalibutan nga mahimo unta nga magwawali. Mahimo mga pastora, mahimo mga pastor, apan nga pagyas. Ganun man, dili kabubuton sa Ginoo. Mao ra. Ang mga tao nga dili layhan nga magpagamit maoy gamitos Ginoo. Ganun man, diya makita kung unsa ang kamaayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mao nga dili yun ato na kalikayan. Dinis kalibutan igsuon, daghan nagkalaing-laing mga pamaagis, mga pangalagan. Apan diyo tayra ang nakatugkad sa balaang kasulatan. Si Daniel igsuon, usa ka dakong panag-ingnan sa itong kinabuhi ni kalibutan na nganong giluwas man siya. Diya nato maablihan ang atong una-una bitaw no. Dapat mo sugit-sugit ang pag-ayo sa Biblia igsuon, mubasa ta aron makahibalo ta giunsa man ni si Daniel ngano mauni yang nahitabo. Muna nga ikaw ug ako igsuon, kung mousisa gyud tas kasulatan, grabe biya kanindot ang mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi. Magdalag kadaugan, magdalag kaayuhan, magdalag kalinaw, magdalag insaktong kinabuhi sa kalibutan. Ganun man, tug-anan ka sa insaktong pamaagi igsoon. Una, sa mga beginner pa lamang igsoon, atong basahon ang panultihon kayo, proverbio or kawikaan kung Tagalog ba. Kay mausap na ako nga giuna pagpasa, sikat sa akong kabatanon. Kay nag-discuss diya ang panultihon, ang Hebreano, ang proverbio, ang kawikaan, sikat sa kabatanon. Unsay giingon diya sa proverbio o panultihon kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto sa 6, sa tanan nimong mga dalan ilhasya. Diba? Mao nga sa imong kinabuhi, kung dili gani natong ilhon ang Ginoo nga siya mao tag-iya sa ato ang kinabuhi, kalakog espiritu, posibilidad ang atong kinabuhi sa kalibutan, dili ni siya guided sa balaang kasulatan. Kung dili mahimo ni siya guided sa kalibutanong kalihukan nga maoy makapokus o maoy napatik sa imong una-unang kasing-kasing. Amen ba? Apan kung ang imong kasing-kasing, ang imong una-una, ang imong sitwasyon karon nakafokus sa mensahe sa Ginoo, wow, grabe. Na kay insaktong pundasyon, na kay insaktong kalig-on diha sa pagpangalagan. Nganong daghan kay mga organisasyon nga mga bukan, mga pastor mamundang oy. Kadaghan kay mga kailan ako kaniadto nag-eskwela pa o Bible school within 4 years. Moingon gani kag 4 years, course na siya, kurso. Kay ang college upat ka tuig. Kaniadto igsuon mas grabe ang ilang pag eskwela, seminary, Bible school. Pero karon igsuon pwede na nga gikuha ang pinaka-main purpose sa pagtudlo sa kasulatan mga pamaagi. Pareha mas gobyerno, gitawag og vocational course, nga gitawag og technology. Ang upat ka tuig gihimo og 6 months. Diskusyon aktual. Although dunay gitawag o degree holder 4 years course. Kita na naman na gidiscuss. Sama sa akong asawa karon utik na sila og assessment within pilara ka adlaw ilang eskwela assessment direkta, pero mas grabe ang teaching ana.
Kay ang pinaka main purpose mao nay i-discuss aron sila magkaadto sa laing mga nasod kung unsay palisiya. Ang itudlo ana balaod rules and regulation sa Saudi Arabia aron sa ilang pagikan dili sila mainosente pag-abot dito na ananas mga OFW kung ang pagtudlo sa mga assessor o mga examiner during sa inyo nga assessment karon sa alauna diya sa Makati City. Yan kani kong tao to si is to believe magod. Diba? Muto umagod ang tao na anas kalison mo ingon man nga ayay magpaining tuo ko masakto man din awa anya unsaon pa man nato na magpulos matod pas ato general station manager magpulos una anakas impito na anakas aktual na for example sa makaroon sa ako ang mga sa kaubanan sa akong asawa ako sa giingnan na pwede man na nimong isir ipambit lang gud hinahinay lang gud nga kung unsa man ang ipabuhat sa examiner kawas o binuangan mo pero para sa inyo ang pag-adto sa Saudi Arabia ang examiner makunay nakahibalo siyempre gihimo silang assessor kay nakahibalo na sila sa pamaagi sa Saudi Arabia aron kamo nga mutik og tisda nakabalo na mong daan gikan pasal lamang sa Pilipinas buhis kinabuhi pinaigso mauna sa atong pagpangalaga kitudloan ta sa Biblia gipahaom ang atong kinabuhi unta sa Biblia maong yan niining atong programa sa kahanginan sa FM Radio sa 95.3 o sa media sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao wala ta nagkuha og laing sugilanon wa ta nagkuha og laing kapitulo kung dili nagigan gayon sa pulong sa Ginoo pinagi gyud sa Biblia ato ning basahon ang kinabuhi ni Daniel ato naman ning gipaambit kani ato although ato ning i-refresh ni atong wala pa ka dungog ni ini o wa pa kabasa mao nga kung layhan tang mubasa sa kinabuhi yun ni Daniel ang katubang naa sa Biblia sama ni Joseph sama ni Daniel sama kang Noah kang Moises kang David kang Elijah Gideon tanan nga naa sa Biblia dapat atong tun-an ang ilang kinabuhi sama kang Samson katubang mga tao nga naa diri sa Biblia kung giunsa sila pagluwas sa panahon sa kalisod sa panahon sa kagutom sa panahon sa gubat kay kaniadto sa panahon maigsoon sa Palestinon gubat biya tinigpasay biya mas mil dito kay tinigpasay dinunggabay sinumbagay unsa pa diya at ang awag ko si Samson mga kaigsuonan pila guto ka libo sa usa ka adlaw niya pamatyo pinagi lang sa sulang sa Leon yang mga bangka grabe kayo imagine na to sa usa ka adlaw 3,000 ka tawo yang patyo agrabe ang inaway mga kunya walay Ginoo kaabra magani tang mapandol sa bato mamalikas ra magani ning tawo igsuon nawa na ng tawo nga wala kay balos pulong sa Ginoo wala pa gani masakitin ang malikas ng daan Ginoo mao nga diha maguni mo mabalaan ang kinabuhing Kristohano o ang kinabuhi nga dili Kristohano mao nga si Jesus igsuon niingon siya kung dili mo mutuo nga ako gikan pinadala sa akong amahan tuuhi ko ninyo pinaagi sa akong mga buhat diba kay diha sa imong mga buhat diha ka ma-prove o pamatuan ang kining tawhana Kristohanon yun diba kay dili magyud madala bisag kung saon ako tintal bisag kung saon ako kulami doon na apoy mga Kristohanon nga hilaw-hilaw mga nay og tentasyon oy kung mo ingon man ay bahala bitaw Ginoo
Dami tayo Ginoo, pero wasap ka mulikay. Hello, ni sururong man hinuon po ka, kay mangandoy po kag tentasyon, kay maupo day abay. Klaro dili. Ingon diri mga kaigsoon na ako ning basahon sa kinabuhi ni Daniel. Kapitulo 6, versikulo 10. Ari ra ko sa 10, direkta. Unsay gihimo ni Daniel, og pila siya ka oras, pila ka panahon siya nag-ampo. Onya ato ning i-discuss pag-ayo aron atong masabtan kay sayo pa man. Alas 5 pa man sayo pa. Ato ning i-discuss ang kinabuhi ni Daniel aron ikaw ug ako. Kami mga igsoon nga mga pastor nakahibalo na gyud mi ani kay kano man mao man among gibasa. Kitang tanan igsoon ako ra ning general pag-explain igsoon kay doon na pa may mga tao nga kulang ug wa pa kahibalo sa pamaagi dias mga pag-ampo. Amen ba? Kaya dili maguni siya makadungog lang sa sulod sa simbahan. Siyempre, madomingo, masabado, diya lang sa simbahan. O tingali kung doon ay sound system, makadungog imong silingan. Kung anak sa siyudad, kutob sa makadungog. Sa sound system, maunay makadungog sa minsay o mga programa sa simbahan. Pero kining atong programa, so dili lamang sa usa ka area, dili lamang sa usa ka sitio, dili ka tuyok mixon or sa mga city, barangay. Abot pag sa Sweden, abot sa laing mga nasod. Kay live man tayo son. Media. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi si Roel Fuentes, maibutang kanin po diya sir. O ang Ginoo magapanalangin sa matag usa karon nga nagasunod sa atong nga programa. Dalay ko ng Ginoo sa way katapusan. Ako ning basahon kay naghisgot man ning mga pag-ampo. Mao nga gikuha nato ang pamaagi ni Jesus mga pag-ampo gikan sa Getsemani. O iyang mga kauban, mga tinunan sama ni Apostol Pedro, wa yun kaunong bisag usa ka oras na lamang. Humani ato mga panahon na gidakop na to si Jesus. Niingon na si Jesus, ni ana ang nagbunhi kanako. Grabe. Mao si Daniel igsoon ako ning basahon. Kapitulo 6 na amoy Biblia, kapitulo 6 bersikulo 10. Ingon diri. Sa 10 igsoon, sa pagkabalo, pagkasayo ni Daniel, nga gipirmahan na sa hari ang maong balaod, mipauli siya sa iyang balay, o kiablihan niya ang mga bintana nga nag-atubang sa Jerusalem, o niya miluhod siya makatulo sa usa ka adlaw o nag-ampo. Unsay gihimo ni Daniel? Migluhod siya makatulo sa usa ka adlaw o nag-ampo. Proseso nganong gituyo to ni Daniel nga iyang giablihan ang pultahan sa iyang balay aron makita sa mga tawo nga nagsumbong niya nga pamatud-an nga nag-ampo siya ngadto sa Ginoo. Kay mao man toy sumbong. Di iya gipakita hinuon. Di ba? Aron pamatud-an niya, pamatud-an mga kaigsunan sa nagsumbong niya, kay mao matoy isumbong sa nagsumbong niya aron mahimong sad-an si Daniel. Tinuod dili giablihan niya atubang sa Jerusalem. Di klaro kayo, ingon na yon ang nagsumbong, tan-awa ra ko. Di ba? Pero ang lito nga na igsuon kinsay na nga daot katong na nagsumbong oy gipakaos liyo. Maoy nagsakripisyo, maoy nangamatay. Unya ang makaluluoy manggod, apil ang pamilya, apil ang mga tibuok kabanay sa nagsumbong ni Daniel, giut-ut sa leon. Unang ikaw ug ako, maangin biya ang tibuok organisasyon mo, ingon ba na mauna sila'y title nila, title na pag-iskutan na yun, mauna ba na'y mga born again? Wala. Ano na yung mensahe si Sir Roel Fuentes? Good morning, Pastor, and God bless you. Aning dalagan igsoon. God bless you sa tanan sa imuhang tibuok panimalay o sa mainit nga kape ang pulong sa Dios nga buhi dalaygon ang Ginoo kanunay. Wow. Salamat sa Ginoo. Ang kining atong kape makadlaw ning igsoon mensahe sa Ginoo. Init kuning init.
dili ni sa ininit nga dunay init-init duna po'y bugnaw. Maong ni kapi sa atong espirituhanon nga bahin nga maghatod ka natong kalikod, maghatod natong kadasig, maghatod natong insaktong pamaagi ibig sa mga pag-ampo sa langit ng Amahan. Wow! Si Daniel may son grabe ang iyang kahimtang. Nganuman, siya maoy imuning basahon ang kasaysayan ni ini, siya maoy pinakalabaw o gipadala sa tibok kingharian sa usa ka hari. Apan sa diha lagi, doon na po'y layhan nga mo hari-hari, mao magunay ni Sultan. Doon na po'y layhan nga ilhon bang lapaw. Ibutang-butangan si Daniel og sugilanon aron madaot sa pinakahari niadtong mga panahona ug mahulog yun sa litag si Daniel mismo ang iyang kamatayon niadtong panahona. Unya namatay si Daniel? Wala oy. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pops Jilon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Maayong buntag, Pastor. Maayong buntag usab nimo diha, Brother Jilon Mengito Garces, nga ato nga usa sa atong makugihon nga nagsunod sa atong programa dinhi sa Facebook Live Luzon, Visayas, Amin na. Akong basahon ato ni ibalik sa kinabuhi ni Daniel. Mingluhod siya makatulo sa usa ka adlaw og nagampo og nagpasalamat. Wow! Kanang mga pag-ampo naagunay kaubang pagpasalamat. Unang pagsayos kabuntagon igsuon, ayaw dayon pangayo panalangin, Lord, tagay ko kalanon. Pasalamati daan ang Ginoo, Lord, salamat sa imong pag-uban ako. Salamat sa imong pagbantay sa akong pagkatulog, nakamatap ako intahon. Napahintahon igsuon kung mahimo. Ano man, si Elias nag-ampo siya sa usa ka anak sa balo igsuon. Yan namatay. Ingon sa Lord, nasayod ko magamahanan ka. Ayuha, ibalik intawon ang kinabuhi nining sa kabata. Wow! Ikaw ug ako, usahay ko ato mga pag-ampo, hindi man mangod. Muingon mangod ang tao, igsoon nga, ay Ginoo, og di ko nimo panalanginan, ay buondang po kong pangalagad, oy, kapoy-kapoy ng simba. Di ba? O tagaan ko nimo problema, adi nasab ko. May arikos kahilayan kay wa ko'y problema na samot na hinoon. Ano man, tanan nimong hago, ayos kahilayan pag uli, wag kay bugas. Pildi ka, wag kay bugas. Wag kay kapalit o pangapi, wag kay kapalit o kulgit. Daya persi mong anak kung minyo ka. Pero na akas Ginoo kanunay nagsunod sa pulong sa Ginoo. Wow! Tanan nimong buhat sa imong mga kamot 100% wa dunay mausik labaw sa tanan ato bakas. Paunay timanan ato igsoon. Aron atong masabtan ang kasaysayan sa kinabuhi ni Daniel, alang sa kasayuran sa tanan, moatras ko diri sinugdanan. Kay aron makabalo ang tanan igsoon, unsa may nahitabo bitaw ni Daniel sa ug unsay sumbong. Kaya naama ko'y sumbong iniining nganong si Daniel nahulog dito sa leon. Maong gani, kung walay kiha, walay akusado, usama na walay kiha, naay sumbong. Siyempre, padag ni kiha kagwa kay gisumbong. Mao nga si Daniel ining panahon na kikihaan siya, gisumbongan siya, mao nga nahulog sa dito sa leon. Pero sa pagsumbong, sa nagsumbong, tinumutumong sugilanon, mao nga lison maguna. Sa atong kinabuhi iba, igsoon sa kalibutan, mao nga kung magsumbong sa tao, kanang tao mo sumbong, siguro lang yung tinuon, kanang dili tinumutumo, kay og tinumutumo mo igsoon, dili ra bagyo na malipay ang Ginoo. Sama sa nahimuan ni mga tao kaniadto, luoy biya ang pamilya ani man, wa may labot, inosente man, unya kay pagbuot man sa hari, nga ipaapil ang tanan bisan ang tibok pamilya ani mga tawhan ang mga balasubas. Awa pagani kaabot dito sa lalong bikunis-kunis na hasta pamilya pagkaluoy. Nalisod. Ako ning basahon, ay ingon diri sa Daniel sa kapitulo 6 bersikulo 10. Nya mo atras kus 1.
Ingon dire, minglohon siya makatulo sa usa ka adlaw ug nag-ampo nagpasalamat sa iyang Dios. Sumala sa nabatasan niya. Kini maigsuon, nabatasan na gyud ni Daniel mag-ampo ni siya. Pero ni ining porsyon na nganong giablihan niya ang bintana kay iyang gipakita sa mga akusado nga nagsumbong niya nga iyang gihimo tinuod nga nag-ampo sa Ginoo. Amen ba? Nakuha na to. Pero napatasan na niya ni nga ang iyang gihimo ining sa iyang tibok kinabuhi mag-ampo siya katulo sa usa ka adlaw. Unya sa uman nga na may akusado be gisumbong man siya. Gibutang-butangan man siya. Kay aron ang hari mo pirma sa papilis. Mao man ni akusa, mao man ni sumbong ni Daniel nga aron mahulog siya sa mga leon. Ako ning basahon sa uno. Dali ra man guni kay diri ra man tas uno ngadto sa 10. Ingon diri o niya nakahukom si Dario sa pagtudlog 120 ka mga tawo. Atong imagine si Haring Dario 120 ka mga tawo ang iyang gihimo nga mahimong opisyal. Usa na niya ana si Daniel nga nahimong labaw. O niya kay si Daniel nasuyaan man kini bitaw sinahan bitaw may pagkalisura sa sinahan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother Hedorio Romano Jomar. May buntag kanimo dia, brother Jomar. Sige mang paminaw imong asawa nga si Sister Juliet. Dia sa Ponglo Igso. May buntag kanimo dia, Sister Juliet. Dia sa pagpaminaw sa FM radio sa Sign FM 95.3. Nagwas karon ang imong husband, si brother Hedorio Romano Jomar. Salamat sa Ginoo. Ato ning ipadayon. Ingon diri unya nakahukom si Dario sa pagtudlog 120 ka tinugyanan sulod sa iyang gingharian. Usa na ini si Daniel ug iyang mga kaubanan. Pero si Daniel maoy pinakataas og rangko kay nakita lagi sa hari nga si Dario nga doon na sa gitawag o dedication. Siyempre ikaw hari, nakabalo ka kinsa na mga tao mga seryoso o dili. For example, sa sulod sa simbahan, sulod sa organisasyon, pananglitan, ikaw ang founder, ikaw ang leader, ikaw ang pastor, ikaw ang head. Nakabalo na kas mga batasa sa mga tao sa sulod sa simbahan o kinsa nang tigpakaarong ingnon o kinsa nang seryoso o dili. Pero diha sa pag-treat sa simbahan, libil ang tanan. Pero nakabalo na kinsay tigpakaarong ingnon. Hello, nakuha ba na to? Kabalo na magod ka. Siyempre. Pero diyas pagpangalagan magod, dapat wala ko kay gidipikan. Wala kay gidipinsahan ba? Naakas gitawag naas tunga. Kaya nga naman, kung maglaban-laban ka o mga kaigsunan, ikaw mo'y madaot. Kaya mo yung inausap mo ni pastor nga na may pinalabi, may Ginoo, may pinalabi. Di ba? Ang Diyos may sulwa ko na ipinalabi. Ano man, naghimo man siya ulan, tanan man. Ulanon man ang tibok area, wala man nag-ingon ang Ginoo nga, akong ulanon ratong Kristohanon, kay karin uban balasubas. Angay man. Ang pagdesisyon sa katapos sa paghukom, o niya pa man na. Wala pa iksoon, wala pa ihukom. Pabuto pa na natos katapos ang panahon. O, padayon ko sa pagbasa sa atong topic. Ingon diri, 120 ka mga tinubyanan sulod sa iyang gingharian. Kini sila ubos sa pagdumala sa tulo ka pangulo ug usa niini tulo mao si Daniel. Wow. Ang ihatagan kun og katungod niini silang Daniel ug sa iyang mga kaubanan. Ang katubag kauban ni Daniel maigsoon nga sugnod mo dito sugno ni Nabucodonosor nga si Shadrach o si Abednego mausab toy sumbong anak. Maumagani kung imong basahon ang kasaysayan ni Daniel, diha nimo makutlo ang palisiya ba sa tinuod nga nag-alagad sa Dios o sa nagsimbag dili tinuod nga Dios. Maumagani ikaw ug ako kanunay gi-challenge ang matag usa mubasa gyud ang Biblia. Wow.
Mubasa kita Biblia. Salamat sa imo nga kinabuhi Sir Daryl Herolaga gikan sa Marcos sa tubig sa Buanga del Sur. Maayong buntag kanimo diha sir. Good morning Pastor Safri. Watching from Marcos sa tubig sa Buanga del Sur. Wow. Salamat sa Ginoo. Sa tanan nga nagasunod ni ining atong sayo nga pangapi. Unang wa pa ko kainit igsuon og ininit ulo. Sige na kung kainit dili kay pagkabugnawa. O niya niinit man hinuon. Nagpasiligban na sab ta igsuon kay jacket man ko. Ang atong oras maigsuon sayo pag yon. Ato ning basahon aron ato makuha ba. Aron sikat karon makaingon tabaw. Indutan niya na maginapuon sa tinuod ginamo ingon di ko nindot kaayo ano ba. Prayer that is a communication and a communication to God. Unsa de ang prayer? Usa na siya kapag communicate. Anang litan ko no? Ikaw ba na ikaw asawa sulay kuno imong asawa dili nimo mo kontak sulod sa usa ka bulan o pira ka bulan nang langyaw. Di ba ikaw ba na la? Ayay. Ano na? Ang asawa kong nabilin niya ang bana dili mo text. Wingo sa alam unsa na kueron sa basig na naroy lain nga idulog o wala dautan na. Pero kung ikaw kanunay nag-communicate, wow, pakadugay-dugay. Tawag, dugay-dugay. Pero kayo pong tawag anang nakas trabaho mo kadako asam nang naabe mo gisuludan. At sa panahon sa relax. Mao nga ang inyong relasyon kung kanunay mo kabantay mo anang manag-uyab. Kanang wala pa mo nagliniw ba? Di ba maingon nga, sweetheart, wow, love. Nindot kay lambing-lambing magmunang malingaw ko maigsuon nga dunay mga minsaydor. Masigaw ko tagpaminaw sa uban nga mga minsaydor igsuon doon na po'y nagwali nga. Kani bitaw atong kaminyoon ba hatangan nato ni sa kibugaton. Bitaw sa uyab. Ato ra ni girilit sa kinabuhi ni Daniel ba? Anong si Daniel di pa nalipdas Ginoo? Suon pa si Daniel nga tos Ginoo pinagis mga pag-apo katulo sa usa ka adlaw atong imaginon. Pero ning abot yun ang panahon, gisulayan siya sa iyang kahimtang. Dinaagis mga tao usab nga layhan nga mula pa niya. Tinuod maguna. Hindi bitaw kasi na sa tao mo usab na maghari agwa tay mahimuan. Mangita man nagpamaagi madaot ka. Mangita man nagpamaagi maigsoon nga maisyo ka. Tinuod dili. Base sa kasulatan kasagaran isyuhan katong nagtinud-anay biyan. Tanawa ko si Daniel, seryoso siyang nangalagad sa Ginoo, pero imuan mo siya kuy ayo. Matod pa sa amin sa hidor na ingon siya, kani ba nga nag-asawa, dapat minyo na mo, kung sa inyong relasyon sa uyab pa mo, mauna inyong buhaton. Wow, love, nagkakaon na kadiha. Dili kay pagkaminyo na, lahi nagtunada ng tiko. Dili na lambing iso, pero kuya pa mo ingon, nagkakaon na ka sweetheart. Nanihapon na ka, kapahaway na ka, piting lami agayo o kuan ang istorya, pero minyo na. Ay, saan na daon? Iso na kayo ba? Dapat sikat ka ni ato hangtod karon. Wow. Mao magani, dapat ang kaminyoon imbis magkakulang usab ng relasyon. Dili magkabata. Kasagaran exhaust sa panahon sa kalibutan karon imbis nga magkasulit ng relasyon nagkadili na nung nagkasulit mo mamunas kadaghan kay mga tentasyon sa kalibutan pa. Pero kung ikaw tinuod kang nangalaga sa Ginoo forever hangtod sa kamatayon. Ingon diri so nako ni nga basahon bersikulo 2. Kini sila ubos sa pagmando pagdumala sa tulo ka pangulo usa ni ini si Daniel. Si Daniel maoy giila nga labaw ni ining panahona sa panahon ni Haring Dario. O niya kay kining mga tao lagi mga siloso, mga sinahan. Kay dili sila layhan nga si Daniel may mudala sa tibok kingarian isip leader. Ilang butang-butangag isyo sa hari. Butong nahulog si Daniel sa leon. Atong ning basahon aron atong masayran ang kasaysayan ni ining mga tawhana igsoon. Ingon diri
kinahanglan nga sila muhatag og husay matag karon og unya ngadto niining tulo ka mga pangulo. Tulo ka mga pangulo aron dili malimbungan ang hari. Grabe sa. Nahibalo biya ang hari nga silang Daniel ug ang iyang mga kauban seryoso ba? Kasaligan ba? Besulay kuno sa inyong kompanya. Mosalig ba mos mga taong kasaligan o dili? Kaya kung dili, iksuon, collapse yun ang inyong kompanya diha. Kaya kay mga kompanya karon nga na bankrupt, naaron nas mga trabante sulod. Mga inside job na. Mga wala ng mga gamit, mga wala, imposible sa boy. Kinsa man ay tagagawas. Talagsara ka iksoon nga mahitabo nga dili inside job. Ngano man nahitabo man kanang kasagaran nga mapildi ang mga grupo, naanay mga gitawag og espiya sa sulod. Kay moingon man na, Sir, ari mo diri agi kay sisyo so to as pikas ron. O di ba? Kadaghan kay mga communication, mga kaigsunan nga moingon nga wala na diri ito ana. Sa motro, grabe kayo, naigadget mga kaigsunan nga kita kayo nga ay tuwa na si Suan Solki ka na problema mo kalit og backing. Nahitabo man ko na igsuon sa kasaysayan sa usa ka tawo nga mananagat. Atong monitoro ni atong oras ayo ba di ay. Usa ka lalaki, usa ka bana na mananagat. Unya kay mananagat mga kaigsunan, mubiya binas pamilya. Sa mapong unsa kay gisigmok mapon ang asawa sa silingan. Mao lagi ang bana tuas dagat. Salig lang kay sa asawa. Unya asawa kay wa may klaro. Unya naay mga sugilanon nga giingnan siya nga kanang imong asawa monitoran na. Siyempre ang makakita silingan man. Pero wala lagi ito sa bana kay wala lagi ba. O niya kay iya magyong ipamatunan. O niya mugikan siya sa alas 11, mubalik sa buntag na. Iya yung isulayan. Tinuod man yun. Nananghin siya iksoon. O niya katuo mag-asawa nga tuwa na yun si Dodong sa lawon, nagpaulo ilawon, nangitag pagkaon para sa pamilya. Ning puli magsabag silingan. O niya kinaabdan man di goodbye Philippines. Mao na ikaw ug ako kung dili ka may nadlukod sa Ginoo, bisag kanimong asawa, bisag kanimong bana kauban nimo sa imong panimalay, mao gunay giingon may mag-atag kag 1,000 ka baka kaysa tawong naibuot. Hello bright binang tawo sama binas Ginoo ng tawo mo magani nga pagpakasala ni Adan na apli ang una-una sa tao ug sa labutan makahimo siya maayo og dautan. Nakahibalo ba ta anak nga diskasyon? Ikaw nga mahimo kang daot, makahimo kang dautan, nakabalo ka anak nga dautan na. Ikaw naghimo kang maayo kay nahibalo ka nga maayo na. Mao nga ikaw ug ako gawas nun ka mohimog dautan, gawas nun ka nga mohimog maayo, gawas. Kung ikaw mga kaigsuonan, kung ikaw mubuhat og dautan, imo nang atubangon dili nang uban. Di ba? Kinahanglan ko'y uban nga mao'y nagbuhat og dautan, kanang uban mo'y pasagilan. Kanang uban himuon nga mao'y dautan. Kanang uban mahimo nga mao'y magsapir sa imong gibuhat. Ayaw. Nasama gud ani atong basahon karon. Sa kinabuhi ni Daniel, di ba kasina man gud ni? Imbis silang Daniel maigsuon gihatagan og katungod sa hari nga mao si Dario aron dili malibungan ang hari, nalibungan bugid ani mga tawana si awa po. Engon diri sa 3 si Daniel maoy nahimong labing inilas sa mga pangulo sa mga tinugyanan sa hari kay diha man kaniya ang espiritu sa Dios. Grabe sa inila. Tanawa ko si Joseph sa dito sa Paraon. Nahimong gobernador gikan sa grabing kalisod, gihulog, gibaligya, gibutang-butangan, gipasangilan nga ng rib sa asawa ni Potiphar, gibilanggo, gipreso,
Pero katong tanan pamaagi des Ginoo og diha sa iyang kalampusan kadaugan naalang yun sa mga kamot sa Dios. Ikaw ug ako kung imo ning ma-encounter sa kinabuhi tukan bida glory kay ang mga alagad sa Ginoo wa gyud pasagdi sa Dios. Ato ning timanan sama kang Daniel, sama kang Elias, sama kang Joseph, sama kang Noah. Wow, grabe sa. Kung ikaw makatungkad sa tinun-anay nga kasaysayan sa kasulatan, ang mga katawhan kaniadto nagsakripisyo matuod, pero dunay pabor ang Ginoo nga gihatag sa matag sa kanila. Ikaw ug ako, mitras buhi pa nining kalibutana, hinumdumi ayaw ibulag ang balaang kasulatan, kay ang kasulatan igsoon mao ni mutukan, mao nay mugiya aron ikaw ug ako mahimong magmalapuson sa atong kinabuhi nining kalibutan. Mao mangani ning ingon din sa Josue 1:8, kanunay nang gibalik-balik, tun-an mo kini adlaw ug gabi aron imong mahimatngunan ug ang tanan nimong pangandoy igtinguha makabot ug ikaw mulampos gayon. Wow. Ako ning basahon diri sa Daniel Exon aron mahumanta Exon ingon diri si Daniel. Grabe kayo diri, ila nga pangulo sa tinugyanan sa hari kay diha man kaniya ang Espiritu sa Dios. Di ba? Naaga ni Espiritu sa Dios, maayo ko kang tao, dili Espiritu sa Yawa. So man ang Espiritu sa Yawa Exon. Grabe kay nagkakontrabida man. Ingon diri, pagdumala sa tibok kingarian 4. Ingon diri, tungod ni ini ang ubang kadagkuan, ang ubang kadagkuan nangitag pamaagi, ang ubang mga kadagkuan nangitag pamaagi. Ingon diri Igsoon, nangitag pamaagi nga ilang ikasumbong si Daniel sa hari apan walay sayop nga nahimo si Daniel nga kapasikaran sa ilang sumbong. Si Daniel maigsuon sa iyang pagserbisyo sa hari ni Dario, nga si Haring Dario, ang mga magsusumbong wala gyud sila ikasumbong bisag unsaon. Bisag unsaon nila wala sila ikasumbong. Gawa sa usa ka pamaagi nga sa si Daniel makuhaan og sayop pinaagi sa mga pag-ampo. Diha sila nakalason ani. Mao nang ato ning basahon be. Grabe ko kaani sila ka pamaagi ning iyong mga kontra-eksyon ingon diri. Si Daniel gipasikaran sa ilang sumbong kay buutan man siya. Mao na mas bintaha gyud ang buutan ka. Usa may ikasumbong sa ubang mga tao nga buutan man ka. Ang mga tao mo ingon man na ngano gisumbong man ang tawa ng buutan man. O di ba? Apan ni aning mga panahon na nagkagayon ko sila pinaagi sa mga pag-ampo ni Daniel. Dili man nakasumbong ang mga kauban ni Daniel nga under control ni Daniel. Kasi Daniel biya mo'y pinakataas ani grangko. Salamat sa imong kinabuhi, Sister Rosa Alferez from Davao City. Ingon ang 5. Busa miingon sila, dili gayon kita makakaplag o kalapasan kang Daniel aron ato siyang ikasumbong sa hari, gawas kun kini labot sa balaod sa iyang Dios. Wala. Diha man sila nakalusot. Ingon silang wa magyutay lusot aning Daniel man. Tungod sa iyang kabuutan, salig magyud kaayo ang hari nini. Ana sila, sabot sila. Gawas, ingon sila diri. Gawas labot sa balaod sa iyahang Dios. Akin sa may iyahang Dios. Ang Dios ni Daniel nga mao ang Ginoo. Grabe kay ini nga mga kauban nangita gyud paagi oy. Ingon ang 6, busa nakasabot sila nga adtuon nila ang hari ug sultian ni ining mosunod. Ingon siya diri oh. Ingon sila, o hari Dario, hatagan ka untag taas nga kinabuhi city. Ang tanang pangulo sulod sa gingarian, ang mga mayor, ang mga tinugyanan nga mga magtatambak ug ang mga gobernador apil day ani. Nagkauyon sa paghangyo kanimo nga
makapanaog unta ka ug usa ka sugo sulod sa 30 ka adlaw, usa ka bulan, usa man ang 30 ka adlaw, usa ka bulan. Ay usa 31, 30, karon 29. 30 ka adlaw, kinsa katong dili mo yugbo kanimo ug mag-ampo hinuon ngadto sa ilahang Dios o tawo, kinahanglan itambog ngadto sa langop sa mga leyon busa karon. Grabe ko kaay ka bright ning mga tawhana man. Munang di gud kaligayan ni mga bright sa kalibutan ba. Mangitag paagi oy, bitik ko. Ikasumbong yun nila si Daniel ini mo nas kalibutan ayo kumpiyansa oy. Mga bright boy ra ba ni mga tawhana. Ingon diri oh, busa karon kamalahalan ipakanaog ang sugo pirmahan na. Ipakanaog ang sugo pirmahi aron dili na kini mausap sumala sa balao sa Media o sa Persia. Unang kaniadto kung mapirmahan na sa labaw, di na yun kapaliban bisag ang nagpirma pa nini, bisag si Dario pa. Kay kung usbo niya ang balaod, siya may patyon sa mga tao, kay gipirmahan ko na niya. O niya, nahitabo to igsoon, gipirmahan magyud. Pirmahan, mo to nga nahulog si Daniel. Ingon diri, tungod ni ini gipakanaog sa hari ang usa ka sugo og iya kining gipirmahan. Mo ni atong gibasa diri sa Jes nga si Daniel iya yung ipakita sa tibok katawhan nga mao ni iyang gibuhat, pero nabatasan na gyud ni Daniel nga magampo siya sa makatulo sa usa ka adlaw ug maguluhod ngadto sa Dios. Iya lang tong giablihan ang iyang pultahan atubangan sa Jerusalem aron ang nagsumbong niya mismo makakita ato ning ipadayon bi. Tanawa ra kuning mga siaw. Ingon diri sa Jes, protekta ko diri sa Jes. Og ang iyang mga kaaway nakauyon nga mangadto sa balay ni Daniel. Og ilang nakaplagan siya nga nagampo og nangalyupo sa iyang Dios. Siyempre, iya kong giablihan ni Daniel kay nakabalo na biya siya. Anong dili man kabalo si Daniel, siya ba'y pinaka-hit, siya ba'y pinakalabaw sa gingharian, ni Dario. Nakabalo na gyud siya sa tanang sumbong. Ingon na dire, nagkasabot yung mga siaw ba, ato tang Daniel, kaya atong ikapakita sa mutro, kay videohan ko ka, anak din ka, ay, tuara si Suan-Suan na may lira, tuara naghatag na, akuha na gyud ta anak. Ikaw ug ako di gyud ka limot karon. Unang sa atong pagka-Kristohano, bisag makalimot ta mga kaigsuonan sa atong isig ka tawo tingali. Samot sa Ginoo kay labo pa na sa CCTV igsoon. Kabalo magani ang Ginoo sa imong kasing-kasing una-una kung sa imong una-una karon igsoon. Ingon diri Onya ilang giadto ang hari aron isumbong si Daniel og sila miingon, kamahalan dili ba nagsugo ka man. Si Haring Dario ani maigsoon giit-it na usab sa mga tao mga susumbong. Siya may gipasangilan, pero sa sinugdanan sa kasaysayan sila mo ay naghimo ni ining kasulatan. Nganing ingon sila pirmahin ni Haring Dario. O mapirmahan nimo di na gyud ni mausab base sa mga taga-Persia o sa Midian. O niya kay napiit naman ang hari. Imbis na looy ang hari kang Daniel kay nakabalugod siya. Iya bining right hand. Seryoso ba siya Daniel nga nagserbisyo niya, naluoy siya. Pero kini mga siaw bitaw pero bihas. Muna daghang yung mga siaw sa kalibutan ron eh. Daghang siaw. Ibig sa sulod sa simbahan. Dili na kagarantiya migsun lusod sa Visayas sa Mindanao. Gawas sa tinuod nga nangalagad igsoon. Ingon diri ka mahalan dili ba nagsugo ka man sulod sa 30 ka adlaw. Sila nasa gibaliktad ba ang sitwasyon. Giingnan nila ang kamahalan. Di ba kamahalan Haring Dario nagsugo ka man pero sila may nagsugo ani. Gani ingon kun mahimo hari maghimo ka. Oh, wow. Grabe kay. Bright pa. Pero sila ka-bright, sila mo'y nangamatay, oy. Ako ning pasahon tanan aron mahibal at taani, igsoon aron mahibalo ang tanan. Kung unsay kasaysayan, kinsay nangamatay, sa katapusan ani, si Daniel ba o kani mga tao, mga siaw? Katong na nagsumbong mga igsoon. 30 ka adlaw, ingon diri.
Kamahalan dili ba nagsugo ka man sulod sa 30 ka adlaw kinsa kadtong mudangop sa laing Dios o tao inay kanimo lamang? Kinahanglan itambong ngadto sa langub sa mga leyon mitubag ang hari. Magpabilin ang maong sugo o sumala sa balaod sa Media o sa Persia. Gibarugan usab ni ni Haring Dario. Ingon diri, og dili mahimong usbon sa 13. Og ilang giingnan ang hari si Daniel usa ka mga binihag gikan sa Huda. Wala magtahod kanimo kamahalan o imuang kasuguan kundili nagampo Hinoon siya sa iyang Dios makatulos sa usa ka adlaw. Wa naglusot si Daniel anida sa pagkadungog sa hari niini nasubo nganong nasubo man si Haring Dario. Nakabalugod si Daniel nga buutan sila nagsineryosos pagserbisyo niya o niya kay nakapirma naman siya sa istorya pa na maingso na impito ba na ipit na ka. For example makakita ka og away o niya kasagaran magun nga dunay mga nahibalan dili magun na makikaway man. Pero sa gitawag og self-defense, pag abot sa impito nga wa na guni kadaganan, alam mo dagan pagkagawa na magay kadaganan. Di mo sukol na lang sab ka, depensa, self-defense. O niya kung mapatay ng imuhang kontra, di wala man ay problema kay self-defense man, depende na sa rason. Manay kay kanang kasagaran kung nga walay mga nagkatunan, mao man ay pagkaisuga man noon, dili man na noon mga kanang mga ni eskwela og nay nagkatunan disiplinado maguna kay disiplina panadaan sila nagpractice panadaan nagdisiplina na sila daan. Amen ba? Mao si Daniel maigsuon ingon diri sa pagkadungog sari niini nasubo siya pag-ayo og buot niyang luwason si Daniel. Ya kay di naman niya maluwas kay gipirmahan naman niya. Ingon diri naningkamot siya paghimo nini hangtod sa pagsalog sa adlaw pero wa gyud say nahimo kinsi apan ang mga kaaway ni Daniel nag-usa pag-adto sa hari giingnan nila ang hari kamahalan na sayod biya nga ang balaod sa Media o sa Persia dili mahimong usbon human kini kapirmahi sa gipakanaog sa hari. Sigurista gyud ni mga tawana, sigurista gyud grabe kayo. Muni magbantay tas kalibutan igsuon kini mga tawo sama ni batasan oy. Ingon ang diri 16 usa gipakuha sa hari si Daniel o gipatambok ngadto sa langop sa mga leyon giingnan niya si Daniel. Hinaot unta nga luwason ka sa imuhang Dios nga imuhang gialagaran sa kanunay. Si Dario igsuon duna pay say mga panginaw. Grabe. Si Haring Dario maigsoon ingon sa hinaot pa unta Daniel luwason ka unta sa imuhang Dios nga imong gialagaran. Maubitaw nga ang hari o leader dili gud unta daso sa pagdesisyon paghimo o balaod nga walay maayong kasiguruhan kay pwede nga bisag pinakasuod nimo mabiktima parihara na. Wow, tinuod magod. Apa ni atong mga panahon na igsoon? Nahisgutan na ni Pastor Reyce Baldonado. Parihara na sa bukas nga tag 20. Grabe bitaw igsoon. Karon sa media, daan ay mga composer na asa nagbugas nga tag 20. Kasi tag 20 ron ispokin maigsoon nga tag 60. Uska kilo, uska lungag, sao man ato na. O niya, mangubra ka mamunglay diri, tagpila tingali ang adlaw, 150. Usa ka adlaw ni mong bunglaya. Pila ra ka bugas, pila ra ka kilo. O niya, maglungag ka sa usa ka lungag, uska kilo, uska kaon. Tibuok pamilya, di business kinakon. Asa naman ang mga saad o panumpa igsoon? Sa panahon bitaw inana giilad na ning mga tao tinuod maguna unya ang mga tao sa mailad magud ngano man nama sa interes maingon na tao bitaw sa mo kay ato ang pili okay tag 20 bugas inong Domingo musugot ka ang dagkong mga negosyante
sa tibok Pilipinas nga himuon na pagkapurdoy man. Ya mga tao igsoon kay di magid madala. Mao nga si Haring Solomon niingon siya, tagai ko kaalam Ginoo, tagai ko kahibalo pagdalas mga tao kay kini akong gidala lain-lain ning mga prinsipyo. Mao nga usa ka leader, usa ka labaw dapat may nadlukon ka si Ginoo. Labaw sa tanang kaalam kay balugikan sa Ginoo sama ni Jesus, kay si Jesus nag-agad sa desisyon sa Dios nga Amahan nga nagpadala niya. Amen ba? Sama ra binas pasiaw mga kaigsunan nga moingon nga ako'y inyong pilion, sayon kong doolon pero lisod pangitaon mo nay lisod. Kanya sao man imo pagdool nga lisod man pangitaon be, alam mo dool ka, dili na laman ka mo dool kay lisod man pangitaon sa sabok-sabok na lamang na simong oras. Sa mas giingon nimo ni Pastor Rizzy Baldonado, asa man ang tag 20 kilong bukas ron katag sa sinta naman. Kunya atong sweldo mga kaigsunan kung aris kabukiran tag 150 gawas kaon o tag bilang adlaw diri. Bunglay us ka adlaw nimo bunglayan, pila ra ka kilong bukas. Kunya ang tinuod ako mo prangka igsoon, dili tanan nga mga negosyante nga nagtuman nagmahinadlukot paggamit og timbangan. Biblikal na magyud na. Naas mga panultihon mauna nga naabi nas panultihon kung imo nang basahon paggamit sa insaktong timbangan, dili na ikamot as Ginoo. Hello, unang ikaw ug ako magnegosyo ka dapat na akas insaktong proseso. Ako kining basahon pagpadayon tanawa ragot si Daniel igsoon nahulog ito siya. Ang problema ingon diri sa 17 o niya kitakupan ang bato ang kanghaan sa langog sa leyon o gisiliyuhan sa singsing sa hari o singsing sa mga kadagkuan aron walay makabakwi sa silot nga gipahamtang kang Daniel. Wa doy kabakwi 18 o niya ipauli ang hari sa palasyo o nga nagkuasa ni atong gabiuna ug wala siya maglingaw-lingaw ug wala siya makatulog sa tibuok gabi. Grabe. Si Haring Dario igsoon ning gahatag isang simpatiya, ning unong siya sa iyang sulugoon nga iyang sinaligan nga si Daniel. Kinakita ba niya nga si Daniel nagsineryoso? Salamat sa imuhang pagwas karon Sister Mary Uyang Gorin from Sigihor. Good morning Pastor o sa tanan nga mga viewer, listener na laygon ang Dios sa sayong kabuntagon. Salamat sa Ginoo Sister Mary Uyang Gorin. Salamat sa Ginoo. Kumusta mo diya tanan sa Sigihor. Padayon kita igsoon tanawa ragos 19. Sa kabanag-banag midali ang hari pag-adto sa langog sa mga leyon sa 20. Sa pagkaduol na niya mingsinggit siya nga tingog nga masulukon. Gihimo ni Haring Dario nga ang iyang tingog masulukon, lahi biya ang pagsinggit nga excited. Hello! There is spoken na action, mamahaw. Pero nagsampit si Dario, masulukon siya kay gatuon ang bisag waknas Daniel, wakna Sitsilio tos Leon. Kita ko man biya gisiliyuhan pag yun. Yan man sa igingon dire, Daniel alagad sa buhing Dios, nakaluwas ba kanimo? Ipakutana si Daniel yan itungura oy. Nakaluwas ba kanimo ang Dios nga imong gialagaran sa tanang higayon? Question mark. Sus kay tanawa ra gud ang 21. Unang mubasa kag Biblia maigsoon malingaw biya ka unya mabilis kag maayo. So layo ikinabuhi ang Biblia pagbasa. Ako kadi ato igsoon sa diha nga nakabasa ko sa kinabuhi sa mga katawhan. Grabe biyang kabilis ang tao. Tanawa ra ko sa 21. Mitubag si Daniel, kamahalan hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Ang akong Dios nagpadala og anghel aron pagtakom sa mga baba sa leyon. Busa wala ako nila tukba
kay wala man ako'y dautan nahimo sa iyang atubangan o kanimo usab. Grabe. Wow. Unsay gihimo ni Daniel, gipamatud-an sa Dios. Nga ningingon si Daniel, wala ako makasala atubangan sa Dios o kanimo Haring Dario. Mao hinungdan nagpadala ang Dios og mga anghel baktak-ong sa mga leyon. Atong ipli ang salmo igsoon. Ato ning ipadayon igsoon. Tan-awa ra gud ang kinabuhi ni Daniel. Ikaw ug ako, kung makita sa Dios nga matinud-anon ka, magpadala siyang mga anghel. Hinumdumi ang kinabuhi ni Daniel, dili ordinary kaimtang og sitwasyon. Siya gisaligan sa tibuking harian ni Haring Dario. Apan na apoy mga sinahan, nagkasabot parihang buot. Hello. Imbis si Daniel nagserbisyo sa tinud-anay sineryoso sa usa ka gingharian nga gidala ni Haring Dario, nagkama sila sugilanon nga sayo o nakahimo ni sila. Timan iigsoon sa diha nga nahimo o si Daniel igsoon giluwas sa Ginoo ni atong mga panahona. Samtang nagpli ang minsay sa awit, hinumdumi ang minsay sa Ginoo. Hinumduman usab nato ang minsay sa kinabuhi ni Daniel. Niingon si Daniel, o Haring Dario, nagpadala ang Ginoo nga labing gabhanan nga mao ang Dios nga akong gisimba o giampuan 3 times a day. Wow. Sa pagtakom sa mga bakbak sa leon, o hinungdan ni ako saludo at ubangan sa Ginoo. Ikaw kung ako igsoon pasination sa pagkamay sa Ginoo, lamang o hata ang malipay ang Ginoo sa kinabuhi. Si Daniel nakahatag og pagpahimuot, pagserbisyo sa usa ka gingharian sa pagdala ni Haring Dario. Adunay mensahe si Pastora Imagine Candelario. Good morning Pastor Safri og sa tanan nga pinanggang viewer, listener sa Sign FM 95.3. Ginoo kanunay mag-uban, maglig-on o magdasig labaw sa tanan, panalangin kanatong tanan. Ang pingan mo Ginoo sila kinabuhi, labi na sa inyong final decision ining alauna, ang inyong gitawag final assessment. Ang Ginoo pagabukas sa inyong kasing-kasing una-unang sa lagutan, wisdom analysis, I declare blessing kaninyo matapos. Although ako lagi yung suggestion, kung unsa man ang mga rules and regulation sa examiner, dapat ato nang paningkamutan kay sila mao'y nakahibalo sa tanan nga exam. Ikaw o ako during nga mahimo ta nga nag-exam, under control ta sa gitawag og examiner o hinungdan kung unsa may ilang gusto basta related sa inyong trabaho uban ang tabang sa Ginoo. I declare blessing sa matapusa, kalapusan ng kasiguruhan inyong maangkon igsoon labaw sa tanan. Ilha ang Ginoo nga mo'y maghatag kaninyo kaalam kay balon ining mga adlaw. Dalaigon ang Ginoo maigsoon, ako ni nga ibasahon tanan, tanawa ra gud. Nalipay pag-ayo ang hari o mingmando siya nga kuhaong si Daniel gikan sa langob sa mga leyon. Siyempre hari ko siya. Busa gikuha nila si Daniel nga wala gayoy maunsa kay misalig man siya sa Dios. Wow. Ikaw o ako, why not dili ka panaligtas Ginoo kung ang imong pagsalig tinud-anay ug kanasing-kasing ang imong pagkangyo, pagpangaliya ngadtos Ginoo sama kang Daniel mga pinangga. Wow. Bisag asa ka, bisag asa ka, kay tabunan ka sa ihang mga pangkopisyon. Ingon dire
unsay nahitabo sa nagsumbong o niya gipatawag sa hari ang mga taong nagsumbong kang Daniel. Lakip ang ilahang mga anak o mga asawa o gitambog sila sa puy-anan sa leon o sa wala pagani sila. Matukat sa yuta, kikunitan na sila o kikupok ang sa mga leon ang ilang mga kapupukan. O ni subong palandungon pa. Sa gihiw mo sa mga tao sa pagsumbong ni Daniel na apil in taon ang mga inosente. Siyempre, ang pamilya inosente, asawa inosente, mga anak na apil, dito, giot-ot, gigupok sa mga lamog sa leon. Ikaw o ako, mangutana, kumusta man ang atong kinabuhing Kristohan? Dili bata o usa na nahimong rason na alam na sa atong kinabuhing Kristo. Kaya makaluluoy mismo ang imong pamilya. Ingon diri Exoon sa 25 human niini gisulat ni Haring Dario ang tanang katawhan sa kalibutan. Matod niya, matod pa ni Dario Exoon, ipanghinaot ko nga makabaton kamog malungtarong kalinaw. 26, gipakanao ko kining sugo ang tanang sakop sa akong gingarian. Kinahanglang muyok ko og musimba sa Dios ni Daniel. Di atong mga panahon na Exxon gideklarar sa usa ka hari nga si Dario nga dapat muyok mo o muila sa Dios ni Daniel nga mo'y tag-iya sa tibok na tong kinabuhi. Ikaw o ako isugo sa pagwali sa mensahe Ginoo aron ang tanang katawhan masayod nga dunay Dios nga mo'y tag-iya sa tibok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban, Exxon. Ingon diri, kay siya buhi nga Dios og walay katapusan. Dili malumpag ang iyang gingharian o maghari siya hangtod sa kahangturan. Buluwas gayud siya og nagbuhat og mga kahibulungang mga buhat dinhi sa yuta o sa langit. Siya ang manluluwas kang Daniel gikan sa mapintas sa mga leon. Busa magmauswagon gayon si Daniel sa panahon nga si Dario o si Zero nga taga Persa maoy naghari. Sa mga alagad sa Ginoo nga nagmatinud-anon na apil gayon nga nagmauswagon ang hari nga mao si Dario sa panahon nga ang Ginoo mo'y ilang gialagaran sa tibok nilang kinabuhi sa panahon sa kinabuhi ni Daniel Exxon. Mao nga ninigtak na og dapit sa kabutan. Usa ka hagit sa matag usa ka kinabuhi. Nagkalaing-laing pagsulay, nagkalaing-laing kalisod, nagkalaing-laing kahimtang ikaw ug ako apat timai ang Ginoo dili mo biya nimo sama sa kinabuhi ni Daniel Exxon. Lamang na kay buhaton ang buhi siya, alagari siya, pasalamati siya. Kung unsa man ang kahimtang sa mga katawhan kaniadto kagiluwas sa Ginoo, why not ikaw di kaluwason karon. Mag-ambot na Exxon ato kining sirhan diya sa mga pag-ambot. Labing gamhanan o silimbahon ka nga Dios Amahan, takos ka sa padayag pagpasalamat, hinigtak na o gabig sa kabuntato. Salamat o Diyos sa tanan nga mga follower o listening sa Sign FM 95.3 sa tanan karon nga naminaw sa ilang mga FM radio. Sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Salamat o God. Ako mga bag-apo usab sa akong kapikas kinabuhi nining alauna karon sa hapon. Ilang final decision o Diyos sa mao nga assessment Lord sa PISDA Lord. Ikaw magabukas sila sa labutan. Ablihi ang ilang kasing-kasing. Ablihi kanunay ang ilang hunahuna karon. Ang ilang hunahuna ma-focus o masintro o ang kalinaw anak agayot sa ilang hunahuna karon. Ang tanang mga question, ang tanang mga pangutana, ang tanang nilang mga angay i-comply ni ining mga adlaw ay declare pleasing ang successful kadaogan maabot kanila nining mga tagnaa.
Salamat o Dios nining mga adlaw kasiguruhan kadaogan sa matag usa labaw sa tanan sa imong mga pulong mga mensahe may muhatod ka namo sa kalig-on mo dasig diha sa pagpangalagan nga kanimo nga manahaw tayo kayo Ama. Salamat o Dios sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa laing mga nasod Lord Jesus, panalangin niya ang matag usapan nila. Pinagi lamang sa imong bugtong anak personal namo nga manluluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon. O niya ako ra ning sudlan o mga awit usa. Niya ako relax na gamay mo inom na gamay nga tubig although atong pagsugod alas 3 yun. Alas 3:05 ta nagusugod yun og live. Nga video mala ato ang tudlan o gamay ako lang ni sundag mga sum. Alam, bumalik lang ko dayon Exxon. Kasulatan akong nabantayan ang akong kausaban sa'yo ay sila sa ilang ituhan kay akong nasaksihan ang nagbasag kasulatan nakabatong kabatuhan o sa awhagon ko kamong natawhan Biblia atong tulan aron mahibalo kita sa kaluwasan o sa awhagon ko kamong natawhan Biblia atong tulan aron mahibalo kita sa kaluwasan sa kasulatan, kaluwasan makaplagan kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan tuloy mo kining tuuhan bagon mong kaluwasan walay laing pangalan ang nakatag kaninoong kaluwasan sa awhagon ko kamong nakatawhan Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan o sa awhagon ko kamong nakatawhan Biblia atong tunan aron mahibalo Masagin Maigsoon, may buntag ka na itong tanan. Balik na mga kaigsunan sa itong programa alang sa mga pamukaw. Salamat sa imong mensahe sa Royal Fuentes. Amen, praise God. Pag-usap ni sulod diri mga kaigsunan sa mga hamito, family nga nagmasusap sa itong programa. Ari kita sa mga pagtumayang mga pamumusta alang sa itong mga kahigalaan, mga follower listener sa Sign FM at 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets, mga pinanda. May butang sa tanan nga taga-Kangkwik mga kaigsunan, sa tanan nga mga Vildosola family, sa pamilya ni Sister Beatrice Vildosola, isang paman sa pamilya ni Sister Gregoria Buagas Sexon. May butang kanyang tanan diha sa David sa Kangkwik, sa tanan nga mga kabayay family Exxon o sa tanan nga mga Dagudog family, sa tanan nga mga Kilat family, sa mga Dalmasio family o sa tanan nga mga Rutsa family mga kaigsunan, sa mga Masida family may butag kanyang tanan diha o sa tanan nga mga Sibunit family mga Exxon. Salamat sa imuhang mensahe, Sister Rosay Alfiris from Davao City. Good morning, Pastor. Maing buntag kanyang tanan diha sa mga Alfiris family. Salamat sa Ginoo, padayon kita magkaigsunan sa tanan nga mga Punting family diha sa Kangkwik, sa pamilya ni Mans Josephine Punting o sa pamilya ni Brother
Brother atong Sister Lina Punting, brother ni paring Pulso Punting Igsoon, o sa tanan nga mga Punting family. Ilabi na sa pamilya ni Brother Mario Elhig, Sister Roslyn Elhig Igsoon, maing buntag kaninyo nga tanan. Mayong buntag, maing pagpangapi, maing maing pagsikay-sikay, maing pagpamahaw. Adlaw karon nga Huwebes, bit sa 22 sa Pebrero Igsoon. Wow. Pila na lamang ka maigsoon ka adlaw, unya sa Sabado 24, last Saturday of February. Pagkasunod nga Sabado, pizza dos na. Wow, grabe kasayon ka, kasayon kadali igsoon. Muna nga sunod bulan igsoon, ang inyong ubos alagad mo istip naglaginaw sa mga ang sa kinabuhi. 46 na kita mga kaigsonan. Muna nga ato ang abuhok 46 na so. Okay lang igsoon. Ang importante pagayong tang magpaapit sa pagkamayos Ginoo sa tibok kalibutan. Kung iyon sa pag-atiman, yun sa pag-amuman, yun sa pag-gear sa Ginoo igsoon. Panahin kita magkaigsunan dapit sa ilihan, dapit sa bodega, dapit sa pasto sa Katrimulo, diya sa Nasok, may butag sa tanan nga mga Bilong-Hilot family, sa tanan nga mga Burdin family, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Umuyon family, sa tanan nga mga Kalumar family, sa tanan nga mga Kabanag family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Ardinia family, o sa tanan nga mga Azero family, o sa tanan nga mga Santa Ana family, sa tanan nga mga Tihana family. Mayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Kadukoy family igsoon, o sa tanan nga mga Villagantol family, diha nga mao nga area. Mayong buntag, mayong pagsikay-sikay. Ang kinahanglan mga igsoon, atong ampingan ang atong kinabuhi. Mitras doon na patay kinabuhi na igsoon, ampingan na to ni uban ang pagpangalagad sa buhi na to nga Dios. Awan sa inahan ato ning ampingan, ato ning alimahan igsoon, kay kining tanan ipiyal ni Ginoo, kay kasaligan ka sa mga butang nga ipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong kinabuhi, Sister Rhea Love Silva. Good morning, Pastor. May butang kanimo diha, Sister Rhea Love Silva diha sa Cebu City. Kanunay sa naminaw ang imuha nga papa o mama na si Pari Renato o si Mas Raquel igsoon. Ulo ako nini siyang ipatuyo karon uban sa atong pagtumbaya sa atong mga kaigsunan dinhi nga naminaw sa Sign FM 95.3. Kanunay gud ang Ginoo nagapakamaayo kanato igsoon. Sa tanan nga taga Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Wano family, mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa tanan nga mga Adjal family, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Generosa family, sa tanan nga mga Surineo family, o sa tanan nga mga Faborana family, sa tanan nga mga Lampinik family, sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Urok family, sa tanan nga mga Ilaw family, sa tanan nga mga Dandan family, o sa tanan nga mga Gabonada family, o sa tanan nga mga Candelario family, o sa tanan nga mga Baldado family, o sa tanan nga mga Palasabas family, o mga Baldosa family igsoon. May buntag sa tanan nga mga Burdin family diha sa David sa Barangay Santo Niño, Tanay, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa imong usab nga pagwas sa Sir D. Pinerio Pinerio ba ni pagbasa ini igsoon? Pinerio di ay igsoon. Unsa na mo ning ginamuta kalit ko kini igsoon. Pineiro di ay igsoon ni Sir G. Pineiro. Mahimbutay sa tanan nga Pineiro family. Sa tanan nga nakakaroon sa Naga, sa tanan nga mga Balsamo family, sa tanan nga mga Baldosa family, at anunay naglanaw-lanaw sa inyong panimalay ang FM Radio at Shine FM 95.3
sa dial sa inyo ang mga radyosis, mga pinsan. May buntag sa tanan nga taga nasulahan sa mga Yaguso family. Brother Robert Yaguso, Sister Roslyn Yaguso. May buntag kanyong tanan niya sa dapit sa nasulahan. Ilabi na dapit sa alangilan mga kaigsunan, may buntag. Ano na yung mensahe si Sir Pinero, shout out lang sa taga-Punglo, sa mga Librando, wow, mga Librando family mga kaigsunan, lanog-lanog diri sa maong dapit sa Punglo, tanang mga Librando family, adunay mensahe si Brother Pinero mga kaigsunan, shout out lang taga-Punglo sa mga Librando Pinero, Karabangwil Ramirez, salamat pastor, wow, salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Karabangwil family, mga Ramirez family din sa Punglo, mayong buntag kaniyong kanan, from Brother J. Pinero nga nagpaabot nining ato nga programa sa sayong kapuntagon mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa dapit sa alangilan mga kaigsunan sa mga Silva family, diya sa alangilan, sa tanan nga mga Patong family, sa tanan nga mga Ramirez family, sa mga Turno family, sa tanan nga Tagalamos mga kaigsunan kus Ginoo, sa mga Erosido family, sa mga Tinting family, sa mga Romano family, sa mga Acabal family, sa tanan nga mga Silva family igsoon nga naagaro diya sa Lamuas. May butang kaniyong tanan diya sa Tagalamos igsoon, sa mga Santiago family, sa tanan nga mga Estolonio family igsoon, sa pamilya nilang Gautintin Romano igsoon diya sa Lamuas. Adapit diya sa Takalan mga kaigsunan, sa mga Jinti family, sa mga Abraham family, Pastor Abraham, may butang kaniyo diya sa Takalahan, sa Bahaba City, Negros Oriental. May butang diya sa dapit sa Palaypay mga kaigsunan, sa mga Salvador family, sa tanan nga mga pamilya ni Nong Paterno, may butang kanimo diya Nong Paterno, sa pamilya ni Paring Panay, sa pamilya Rubiti family, Dong Dante Rubiti, Olpos family, nang Julia Olpos mga kaigsunan. May butang kaniyong tanan diya sa tanan nga mga Amarante family diya sa dapit sa Nursery Mexonan, o sa mga Amparado family o mga Refill family. May butang dapit diya sa dire dapit sa Kamandag igsoon, may butang sa tanan nga mga Kadusali family, Dodoy Kadusali, Nung Primo Kadusali mga kaigsunan, o sa pamilya sa mga Amancio family o mga Gringo family, mga Dahil family, mga Chavez family, maibutang kanyang tanan, ag sa Victoria Romano family, maibutang kanimo diya ag sa Victoria, o sa tanan nga pamilya ni Gao Junior Silva, Gao Pini Silva, diri dapit sa Pilipigan mga kaigsunan, sa tanan nga taga Pilipigan, headed by Pastora April Miacal Duran, sa mga Duran family, maibutang kanyang tanan, maing pagpamahaw, maing pagpamukaw ang atong oras karon, ana sa SJ sa kabuntagon mga kaigsunan. Mensahe sa awit, ug ako nagtuo nga kining tanan makapahigmata kanato ang inatong ampingan, ang atong kinabuhi nagasa sa Dios. O unsaon sa pag-amping, pilion nato ang atong ikauban sa pagpuyos kalibutan. Pilion nato ng mga barkada kanang muunong nato. Ang dili mo dala sa kahilayan, dili mo dala sa kalaglagan. Inuon igala nga anda makig-unong sa buluhaton nga diin gi piyal sa Dios sa matag-usa. Atong hinumduman na sa atong pagkatao kaluhata, naatay kaluha, ang atong trabaho diin gi bumulta. Atong hinumduman na sa pag-umol sa Dios dunay misyon nga giandam sa Dios alang sa atong kinabuhi. Inyong igsuon Pastor Gideon og dalaygon ang Dios magapanalangin sa matag-usa nining mensahe nga giumol sa usa ka kanta nga si Jesus atong higala. Bye-bye. Padayon kita mga kaigsunan, salamat sa mga painomdom sa atong station manager Everett Gideon Candelario. Ang kinahanglan mga kaigsunan ini kalibutan na ato kung pilion atong barkada. Yung sayang barkada sa kalibutan maunay mo tunol mo adto natos kalaglagan.
apan kung barkada na to, amigo na to, mao ang Ginoo. Wow, to God be the glory. Sama kang Daniel, wa gyud sa pasagdi. Amen. Sa langop sa mga leyon, bisan kaskas nga gamay siyang lawas, wa gyud nahitabo niya. Padayon kita magkaigsunan sa tanan nga taga Pilipigan, headed by Pastora April Miakaw Duran, sa tanan nga mga Duran family, maibutang kanimo diha nung ito'y Duran, o sa pamilya ni Dong Canter Duran, Exoon, sa pamilya ni Nang Sister Nining Panerio, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen Panerio, o sa inyohang duha ka mga anak. Sa tanan sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Jinky, mayong buntag kanyo diha, Brother John, o sa pamilya ni Brother Christopher Babo, sa mga Babor family mga kaigsunan, o sa pamilya ni Sister Maymay Moran, mga Moran family, may buntag diha sa dapit sa Pilipigan o diha nga area Exxon. May buntag sa tanan nga mga Lagunero family, Brother DJ Jason Lagunero, o sa inyong pamilya, sa pamilya sa Visitasyon family, Sister Diday, may buntag kanimo diha Sister Diday, Visitasyon, o sa tanan nga mga Visitasyon family. Sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, may buntag sa kanimo diha Sister, o sa pamilya ni Brother Tata Panerio nga naa sa Kamadyangan, Bai City, Negros Oriental. O sa tanan nga mga Buagas family, Dong Felix Nanggamay, may buntag kanimo diha dapit sa Pilipigan. Ako tong gitiksan ang ato nga pastora diha, Pastor April Acabduran, nga karong March 3, wato ko dito mo bisita ko sa ato nga mga kaigsunan, bisan kas alam ko makabisita sa usa ka bulan. Una nga nining mao nga dapit igsuon, nagkinahanglan ko og mga katabang usab. Salamat sa Ginoo. Ano na po tayo mga katabang dinhi sa simbahan. Salamat sa Ginoo sa ato mga kaigsunan nga gi-restore ang pagbalik sa pagpagalagan sa buhay na ito, Diyos. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Norberta Yutransi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, o sa tanan mga yo family diha sa Isabela. May buntag sa tanan nga mga yo family diha sa Isabela. Greetings from Ma'am Norberta Yutransi gikan gayon sa Bulod, Negros Oriental, o diha sa Giholngan City. Ilabi na sa gayon sa akong mga igsoon, Pastor Noel. May buntag kanimo diha Pastor Noel, o ni John Yo, Pastor John Yo, o ni Pastor Chito, Pastor John Yo Chito, ni Nita Nivel, o Nilbert Yo. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Norberta. Ako ning ipadayon sa pagbasa. Ni Bill, o ni Bill, o sa akong kansin nga si Joy, si Pilinio, si Sibil, Fakultad, o si Ibong Romano, request ko song, ang takna, hapit na, o mubo na lang ang panahon. O salamat, Pastor, God bless sa tanan. Ako ning i-play, Ma'am Norberta, ang imuhang kanta o song nga gi-request diri, ang takna hapit na, ang takna hapit na. Manalangin ay tama di naman, lalo na't may gawa at di lang sa salita. Niya ang ikaduha nga song, mubo na lang ang panahon. Ako na ning gisunod, Ma'am Norberta Yutransi. Kumusta mo diha sa Bulod, Bindoy, Negros Oriental? Ang pingan mo sa Ginoo sa Matagusa. Ilabi na sa tanan karon nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ilabi na sa tanong mga pinanggang mga follower of listeners sa Sign FM 95.3. Nakanunay yun nagpadasigon. Unang inyong ubos nga lagat, padayon sa nagpadasigon sa pagpaapit sa mensahe Ginoo, labi na sa sayo nga kadlaw. Dalay ko ng Ginoo sa tanan nga taga Pilipigan, labi na sa mga Kabanag family, Brother Rode,
o ni Sister Diding Diding Kabanag may kaigsunan nga naglanog-lanog ang FM radio sa inyo nga panimalay. Mayo buntag kaninyo nga tanan. Mao na imo nga pirmirong request Ma'am Norberta Yutratsi. Ang tagna hapit na o niya ang ikaduha mao mubo na lang ang panahon. Dalay ko na Ginoo, kunahin kita magkaigsunan sa pamilya ni Gao Imbong Rubiti, sa pamilya ni Gao Junjun Rubiti, sa pamilya ni Dumpani Rubiti, sa pamilya sa mga Sampilan family, sa tanan nga mga Saguban family, sa mga Muharis family, magkaigsunan ko Ginoo, mga Kabanag family, ang karon diya sa dapit sa Pinipigan. May buntag kanimo diha paring Israel Babor o sa tanan nga mga Babor family. O diri sa tuyupan magkaigsunan sa pamilya sa mga Zero family ng Jana Zero. O sa tanan nga mga Estrafila family Dong Jemuel Romano, may buntag kanimo diha Dong Jemuel. O sa tanan nga mga Amarante family nung Andres Amarante mga kaigsunan ng Nuning, may buntag kaninyo diha nung Tilano ng Ligya, may buntag. O pamilya usab ni nang Nita Romano, may buntag kaninyong tanan diha. Nagwas karon kaniha mga kaigsunan si Brother Jomar Romano nga inyong anak. Naminaw karon si Sister Juliet Romano mga kaigsunan sa ilang panimalay dinha sa Tuyupan or Ponglo Exxon. May buntag kanimo diha Exo Ricky, Exo Anet, may buntag sa imong mga Exo diha dapit sa Tuyupan sa Ponglo mga kaigsunan Pastor Evelyn Romano Himina mga kaigsunan Kusgino. May buntag kaninyong tanan diha sa dapit sa Punglo o sa Tuyupan. May buntag diha sa Lower Tuyupan mga kaigsunan Kusgino sa tanan nga mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lokring Siray. Once again mga kaigsunan Kusgino kay Tuesday mga kaigsunan sa 20 City mga kaigsunan magkita-kita ta diha sa dapit sa Manialas. Salamat sa Ginoo sa invitation sa atong amigo ni Juanito Silva mga kaigsunan Kusgino nga way puas way hunong ang pagkamadasigon diha sa pagpaminaw sa minsayes Ginoo mga kaigsunan labaw sa tanan nining mao nga dapit nga naglanog-lanog diha usab sa Manialas ang Sign FM 95.3 nga kanunay nga nagdiskurso sa minsayes Ginoo. May buntag kanimo diha Pastor John Arias sa tanan nga mga Arias family diha sa dapit sa Kabanbanan, sa tanan nga mga Rio family mga kaigsunan sa pamilya ni Sister Gisa Rio, o sa tanan nga mga Malgi family mga kaigsunan Gaw Rudy Malgi. May buntag kanimo da Gaw Rudy, Gawanito Silva mga kaigsunan, Gaw Lita Silva mga kaigsunan Kusgino, sa tanan nga mga Villagantol family, Sister Sasha Arias Villagantol mga kaigsunan nga nakaroon sa Kasagkakal. May buntag kaniyong tanan diya sa mga Gringo family mga kaigsunan, mga Muharis family anda dia sa Kasagkakal Exxon. Amo ni imo ang mensahe Pastor ani Ma'am Norberta Yutratsi ikaduha nga song nga request awit makalangit. Mubo na lang ang panahon. Unang when we talk about mubo na lang ang panahon, magandam ta mga igsoon ay hapit na ang panahon nga ang kalibutan pagahukman pinaagi sa kalayo. Makita ka na sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 10 Exxon. Dalay ko ang Ginoo sa dapit sa nasindan mga kaigsunan may buntag sa tanan nga mga Plaza family, sa pamilya ni Brother Judy Plaza Exxon, diha sa dapit sa supo-supuan sa tanan nga mga Santiago family, sa mga Aguilar family, o sa tanan nga mga Domingo family Exxon. Diya sa Latawan mga kaigsunan Kusgino naglanog-lanog diya sa pamilya ni mga Churica family, sa pamilya ni Sister Celia Chureka, may buntag kanimo Sister Celia, o sa tanan nga mga Limbaga family mga kaigsunan Kusgino may buntag, may pamukang, may pamahaw mga kaigsunan, may pagpangapi diri sa bukiran mga kaigsunan kalas kay kape perting bugnawa o niya mintras mga kaigsunan Kusgino nata sa sulod ning init man usab kaigsunan mo nang atong ipaandar ang gamay natong ceiling fan Exxon. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan minsay ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bulod Bindoy Negros Oriental. Maayo gayud kayo pastor sa tabang ni Lord, to God be the glory. Wow, to God be the glory. Saludo ko sa mga katawhan nga kanunay nagmaynito nga ang pagkamaayos Ginoo kanunay ning gideklara. Ay anak mga kaigsunan malibay ang Dios atong kinabuhi nga ato siyang pasalamatan sa iyang pag-atima. Wow.
Ato ning ibli mga kaigsunan ang goodness of God Visayan version tungod kay pinakamaayo ang Ginoo sa iyang pagkamaayo kanato. Ako hiningi sunod sa request ni Ma'am Norberta Yutratsi igsoon. Wala mga igsoon, ayaw mo sugot na impirno ta. Isog ba kita sa kalayo igsoon? Lagtog kita aning trabaho ah. Padahal kita magkaigsoon ang kusgino dapat dia sa dapit sa kangkwi. Balik naman ta igsoon. Dapat dia sa kanghatam mga kaigsoonan dia sa dapit sa kabukan. Sa mga pamilya ni Brother Julo. Tanain mga kaigsoonan sa mga tanain pamilya nga naglanog-lanog. Batod pa sa among amigo mga kaigsoon alas 3 pa. Naglanog-lanog na ang FM radio dia sa kabugan kanghatam Al-Ew Negros Oriental. Unang hapit na yun, mahaimitan tungkol kay ang kanghatam maigsoon, doon na 9,800,000 ang budget makaigsoon na alang sa pagtiwas gayon sa pakanting agamay na lamang simintohon. Wow, grabe sa pagkaninduta. Unang tugan Pidaglore dinis kabukiran makaigsuonan, highway na yun. Unang doon ay mga bubisita na to dire. Munang welcome ang tanan nga mobisita dinhi sa maong katapit sa Shine FM 95.3 mga igsoon. Manang nag-apokos Ginoo nga doon natay daghang mga katabang dire sa simbahan. Ay doon ay mga panahon nga doon ay mga area nga tukurag mga simbahan. Wow. O manay ato nga tahas, manay atong mission igsoon. Munang ikaw ug ako mga lagad tas Ginoo pastor ng pastora. Kaubata ato pangan sa Ginoo. Basta ang atong kinabuhi haom sa Biblia mao. Dalay ko ng Ginoo sa tanan nga mga Doria family, Dong Roni Doria diha sa kanghatap sa tanan nga mga kasal family, pamilya ni Dong Sinto kasal igsoon. Pamilya ni Dong Pumoy kasal sa pamilya sa mga Katubig family nga kanunay naglanog-lanog ang FM radio. Wow, grabe. Pagkamindot ang pagkamayos Ginoo, maayo din siya bisa konsa. Dili maisip sa pulong sa buhat ang iyang pagkamaayo ibin sa akong kinabuhi. Okay lang maigsoon mga wala niya itong buhok. Basta maay lang tagpanlawas, maay tagkondisyon, adlaw-adlaw, everyday, gihatagan tagkagawasan, maay panlawas na gihatag sa Ginoo mga pinag. Maibutag sa tanan nga mga Karapangwil, mga Villa Gantol family may igsoon ni Dong Rosros Villa Gantol sa Pilan. Maibutag kanyang tanan dia sa mga Malgi family, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Uyang Burin family mga kaigsoon kos Ginoo. O sa tanan nga mga Kalibo family, mga Romano family, mga Baldado family, paring Indoy Baldado, may buntag sa mga Badoy family, Dong Ernesto Badoy, Dong Artemio Badoy, o sa mga Obira family, Dong Roger. May buntag kaninong tanan diha sa Dapit sa Kanghataw. Wow. May buntag sa Dapit sa Namunbon, hapit na kita mga kaigsunan. Tuyok-tuyok lang ta diri atong raning giabanin. Mahimuntag sa tanan nga mga Caldo family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, sa pamilya ni Paring Odoy Caldo, sa pamilya ni Paring Isik Caldo, sa pamilya ni Paring Isikil Caldo, o sa kinabuhi ni Nong Girong mga kaigsunan sa inyong pamilya. Sa pamilya ni Dong Roni Caldo, Dong Roni Rubiti igsoon, mahimuntag kanimo diha gaw Roni, o sa tibok nimo nga Panimalay. Sa tanan nga mga Kalungsag family, Nong Fredo Kalungsag mahimuntag kanimo diha Nong Fredo. O sa tanan nga mga Villares family, ako mga pahisuko sa pamilya sa mga Villares family. Nana lagi ng atong kinabuhi sa kalibutan. Adunay mga wala sa atong mga minahal sa kinabuhi undo. Ikaw ug ako mangandam nining tanan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gideon Candelario, Reverend Gideon Candelario from Kaluktugan, Barangay Sirtinia. Balabuyok Cebu City nga nagwasosap sa atong mga programa. Iningatak na og kapit sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo. Sa matagusan nato kamagina maymot kanimo na Pastor Gideon, og ni Pastor Russell, og sa inyong duha ka mga anak, Dodong David Yong, og ni Dodong Asa. Salamat sa Ginoo nga duna na nakoy FM radio diha sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sirtinia, Balabuyok, Cebu City. Dalaygon ang Ginoo sa tanan diha dapit sa Sitio Kalugtugan. Ay labi na sa imuhang mga ugangan o sa imuhang mga kaubanan diha sa mga bulaton,
sa Ginoo igsoon maglanog-lanog na po ang FM radio ya sa dapit sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City. Wow, nindot kayo mga kaigsunan ang pagkamayos Ginoo sa matag usab. Dalaygon ang Dios sa mga magpanalangin sa tanang tigpaminawa nining baong FM station buhat ni Ginoo sa tanang. Wow, tugan bidagyo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga alagad sa Ginoo nga kanunay gyud nagasunod nining atong programa. Gikan gayon sa Maynila, gikan sa dinhi sa Negros, gikan sa Pasay, og sa tanan nga nagwas karon, og sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. Aduna na ko'y FM radio diya sa Cebu City, diya sa recording studio ni Pastor Gideon, Reverend Gideon Candelario sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City, 101.1. Sakto ba ni Pastor Gideon? 101.1. Although mga kaigsunan diri sa Bais, diri sa Manhuyo, dunay 101.1 Riverside FM radio nga nagpadayon ba ni sila og hook up na to ang atong amigo diha nga si Brother Jopre Pastor Exxon naglanog-lanog usab diha sa dapit sa Manhuyon Exxon. May butang sa tanan diri sa dapit sa Namonbon Maigson, hapit na kita mga kaigsunan sa tanan nga mga kadukoy mga istokoning family mga kaigsunan. May butang kaninyong tanan diha sa tanan nga mga Galaban family, sa tanan nga mga Lofis family mga kaigsunan, sa mga Mercado family, dong Ansing may butang kanimo diha, dong Ansing Mercado, dong San Rito. May buntag kaninyo diya nga naglanog-lanog ang sa FM 95.3 sa inyo nga panimalay karon. Ilabi na sa mga Uyanggurit family mga kaigsunan, sa pamilya ni ni Paring Lito Uyanggurit, may buntag kaninyo diya wa man guni hunong way bukas guni sila si Mats Marifi maigsoon. Mato pa siyang anak kanunay guni sila pastor, always ni sila. Wow, always. Mato pa sa awit mga kaigsunan ni Bujobe, always. Una ka dias kalibutan mga kaigsunan, doon na magani always how much more ang mga buraton para si Mais Ginoo, always mas more pag always kita nga pupuhat sa bulaton para sa Imayas Ginoo mga kaigsunan. May buntag kanimo diha Paring Lito, Mans Marife, Uyanggurit, sa inyo ang mga anak si Sister Manilin, si Pastor Serlin, Angelo, Angeli, Samuel, si Jotam, o sa mga apo nimo ni Mans Marife, si Ian, si Yana, si Jan Ho, Fit, o si Inday, Sofia, Fit, Insoy, o sa tanan nga mga Insoy family, diya sa Namonbon Maigsoon, sa tanan nga mga Villaris family, sa tanan nga mga Eliam, mga Himina family, Pastor Michael Himina, may buntag kanimo diya Pastor Michael, o sa tanan nga mga Karabangwil family mga kaigsunan, sa mga Kalibo family, sa mga Lukineo family, sa mga Martin family, sa mga Kalimot family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Rubiti family, Brother Jan Rubiti, Sister Salsi, o sa inyong do ka mga anak. Salamat sa Ginoo nga kanunay kitang nagpadasigon diha sa pagpangalagan sa buhi nato nga Dios. Wow, tugan kita glory sa pamilya ni Brother Juan may Rubiti mga kaigsunan, may buntag kanimo diha Brother Juan, Sister Ann, o sa inyong mga anak, o sa pamilya ninong Iboy Rubiti, o sa tanan nga mga Rubiti family, o mga Kalibo family diha sa Namonbon, o sa tanan nga mga Violeta family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Landisa family, dong Artemio, Sister Silly Landisa, o sa tanan nga mga Kistasyon family, Pastora Rin Kistasyon, o sa mga Ardinia family, nong Sendro Ardinia, dong Marlon Ardinia, sipak kayo og damo kayo ang FM radio sa ilang nga panimalay. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga adlawon family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Pimpi adlawon, pamilya ni Dong Rico adlawon, sa pamilya ni Dong Tony adlawon, sa tanan ninyo mga kasikbit diha mga panimalay diha sa Dapit Lower Balok mga kaigsunan, o sa pamilya sa mga Talon family, Brother Rami Talon mga kaigsunan nga buha karon sa Siquijor, o sa kinabuhi ni Sister PB Talon mga kaigsunan nga kanunay nagpadasigon sa
pangalagan sa buhi nato nga Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Ma'am Nars Boyal from Bohol, Negros naman eh. From Bohol mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanang taga Bohol anon. May buntag kaniyong tanan diha sa Bohol. Kumusta man ang atong weather condition? Dire mga kaigsunan, grabe gyud kaayo ka ulan-uwan matupas taga Cebu City. Gauwan-uwan na gyud City Pastor. Wow. Una salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan nga kanunay nga nagmainito, nagpadasigon, even mag-uwan-uwan man, rain or shine, padayon kita sa pagbuhat, pagtuman sa kabubuton sa langiton ng Amahan, nga mo'y tag-iyas sa tagusan na to kamang kinabuhi. May buntag kanimo Sister Lita diha sa dapit sa Kantalagi sa mga Rubiti family mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo nga ang Ginoo kanunay naglikod ka nato nga nagdasig og nagbalik og nag-restore diha sa pagpangalaga sa buhi nato nga Dios. Naibuntag kanimo diha og dading nang konkret kabanag mga kaigsunan atong mga kasilinganan diri nagapalibot dinhi sa FM Radio. Og maibuntag kanimo diha nang Elisa Amante, Dong Uto Amante og sa kinabuhi ni Dairia Amante, Sister Roxanne, o sa pamilya ni Sister Angging Dong Rico mga kaigsunan nga imong husband maibuntag kaniyong tanan. Dinhi sa dapit sa balok mga kaigsunan nga di nagasukad ang sa FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing. Wow, salamat sa Ginoo mga kaigsunan. May buntag kanimo diha Brother Junior Silva. Salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan dinhi sa dapit nagapalibot mga Silva family nga nagpadasigon sa pagpangalaga sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dunay minsay si Pastor Eugene Candelario from Cavite, from Makati City mga kaigsunan. Good morning Pastor og sa tanang prepare sa mi para sa among assessment. God bless everyone. I declare blessing, I declare successfully sa inyong assessment, although ang Ginoo makapanalangin ni kaninyo. Alauna mga kaigsunan ang ilang assessment sa artista in situ para ma-comply ang requirements going Saudi Arabia, going to Riyadh. Wow. Unang ako gipaapos Ginoo ang Ginoo magauban magabantay. Ilabi na sa imong mga kaubanan, ilabi na sa mga pamilya nga habilin sa Pilipinas, na Pinas igsoon, nga Ginoo gipaglingkod sa matag usa. Unang kanunay na to nga giapo always remember nga Ginoo mag-uban sa mga alagad sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa kinabuhi niya ng Pimping Silva. Maibuntag kanimo diha ng Pimping. Sa pamilya ni Dong Johnny, sa pamilya ni Dong Altoro, sa pamilya ni Paring Renato. Nagwas karon si Sister Ria Silva mga kaigsunan. Sa atong programa from Cebu City mga kaigsunan. Lanog-lanog karon sa inyo nga panimalay ni Paring Renato Mans Ragil ang FM Radio sa inyo nga panimalay. Salamat sa Ginoo sa pamilya ni Exo Jimmy, Exo Jima Silva. Mahibuntag kaninyong tanan diha. O sa tanan nga mga Ramirez family mga kaigsunan, ay mga Ramirez family diri sa Apong Lukmang kaigsunan, o sa tanan nga mga Librando family o mga Karabangwil family. O sa ato nga viewer karon nga aduna sa gigrit dinhi na ato nga programa. Mahibuntag sa tanan nga mga Bulgado family, pamilya ni Dong Munding, Dong Bon, Erning mga kaigsunan, Bulgado family. Mahibuntag kanyong tanan diha. Adapit diha sa tatan mga kaigsunan pos Ginoo sa tanan nga mga Santiago family. Mahibuntag kanimo diha nung Baduring, Dong Giovanni, Santiago mga kaigsunan, Dong Herme Baldonado. Mo bisita to ang imong manghod nga si Pastor Resi Baldonado nga kanunay gyud nagasunod ning atong programa. Gikan sa Pasay matud para siyang minsay kaniha Pastor, dili ko kaayo magasunod sa imong nga programa kun adto mi sa lawon kay way signal. Mo iya pangita dito mga kaigsunan diha sa Pasay mga kaigsunan kay mga mananagat pinakasagaran diha mga kaigsunan kay ang mga produkto nga mga isda labi na inaron nga oras kani adto makahuna-una ko daghan kayo mga katubi taw mga ihalason, mga balansikol, karaw, sa pato mga paraliti mga kaigsunan nga dami kay subagon man eh. Subbahon ba igsoon. Wow, labi salamat sa Ginoo din sa kabukiran mga kaigsunan. Ihato na lamang ning mga daghan nang nagnegosyo mga isda. Unang kani adto mo ato migabaw, mo ato migdawis, mo ato migpanmil pagkalayo pero karon naa nas tungkaran. Wow. Muna nga nining kapanahonan nga nagsunod nga mga henerasyon pagkanindot na kay-kaytag. Salamat sa Ginoo sa imong pamilya, sa pamilya sa mga Baldonado family, Dong Roy Baldonado,
Pastora Imagine, good luck sa inyo hang exam. Panganda mo unya labaw sa tanan ayaw mo kalimot sa pagpangalias Ginoo. While mo nga assist ang inyong kasing-kasing una focus sa assessment unya, focus sa pagkamayos Ginoo diha. Ang pagkamayos Ginoo ang kaninyo. Congratulations sa tanan nga muti karon sa assessment exam. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Pansito family diha sa Dapit sa Nagtuan. May punta kanimo diha Dong John Pansito. Pamilya ni Dong Bodi Pansito sa tanan nga mga bayot family, sa pamilya ni Brother Gomer Mabilog sa tanan nga mga Babilog family, mga kaigsunan diha sa Nagtuan. May butag kaniyong tanan diha Brother Gomer Mabilog, Sister Alma Babilog, o ni Brother Alcim Dong Alcim o ni Dong Alfred. Salamat sa Ginoo sa imo sab nga pagwatch karon Sister Flor Garingo sa tanan nga mga Garingo family, sa tanon nga nagwatch although mga kaigsunan doon ay daghang mga Garingo family diha sa Daka sa Ganggal, diri David sa Kamandak o diha sa area Ison, asa mo dapit nga mga Garingo family. Although diha sa Lunoy mga kaigsunan daghang kay mga Garingo family. Wow, salamat sa Ginoo. Kini mga Garingo, mga Romano, mga Palomar, mga kaigsunan o mga aplido mga kaigsunan nga halos daghan kay bitaw mga Candice family. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Sister Flor Garingo sa mga Garingo family. May butang sa tanan nga taga-Punglo mga kaigsunan ko sa Ginoo sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva. May butang kaniyo diha Brother Elmer, Sister Cristina, ni Brother Julie, Brother Jopert, Sister Percy, Brother Hiner, Sister Rina May Silva. Sa mga Silva family mga kaigsunan, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Labi na sa mga Samani family, Dong Jojo Samani, maibuntag kanyang tanan sa mga Samani family, o sa tanan nga mga Malyosa family, Dong Soylo mga kaigsunan Malyosa, mga Malyosa family, o sa tanan nga mga Ramirez family diri sa Punglo, mga Karabangwil family, o sa tanan nga mga Lasula family igsoon Dong Alex, anang maming mga kaigsunan naglanog-lanog usipa kaayo ang FM radio sa inyo ang panimalay Dong Dani, maibuntag kanimo diha Dong Dani kay gigamitan ko ni Oktropa kaatbang lagi sila si Dong Dudoy igsoon diha sa Punglo unya kining Punglo o kining Kamandag maigsoon kaatbang rebena. When we talk about sa trompa maigsoon mo abot pinagpila ka kilometer ay taas kay na sa glabay igsoon. Unang salamat sa Ginoo sa mga kaigsunan dinhi sa maong dapit nga kanunay naglanog-lanog ang Sign FM mga kaigsunan dinhi kayo sa dapit area sa Punglo mga kaigsunan, dili lang sa Punglo kundi Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod sa Sweden mga kaigsunan, sa Kuwait, sa Saudi Arabia, sa Singapore o uban pa mga kaigsunan sa Brazil abot ganita dito. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Sister Kalong Sag, Kalong Silva Richie. Good morning Pastor. O sa tanang naminaw karon request kog song Pastor is singgit pagdaig nga tinud-anay, singgit labihan. Imong gunit, salamat Pastor, God bless. Wow, amo ni nga i-play mga kaigsunan ang imuha nga request. Kumusta mo diha sa Punglo mga kaigsunan, mga maibutag sa tanan diha sa mga magtutudlo mga kaigsunan, headed by Ma'am Reyes, o sa tanan nga mga magtutudlo ikan sa grade 7 hantod sa grade 12. Labi na sa imuhang mga ginikanan, sa inyong mga ginikanan si Brother Dinas Andaya, Sister Renren Silva Andaya, o sa imuhang mga igsoon diha Sister Renjel Ridging mga kaigsunan, may butag sa tanan nga mga Silva family o mga Andaya family. Ako ni nga i-play ang imuhang request singgit o singgit o niya ara po ni nga ako ni nga ipasunod lang maigsoon. Bahagi ka ng pagtulong sa lipunan, mga langit ay tama di naman, lalo na't may niya singgit labihan o imong gunit kora ni nga ipasunod ang imong request Sister Carlos Silva Rinji.
Salamat sa Ginoo sa imong hasab nga pagwas mamian. Visitasyon maibutag sa tanan nga mga visitasyon maigsoon di na matakalitok ani mga kaigsoon. O niya ako ning iridi imo ko ni. Kaya salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-Punglong mga kaigsunan, sa tanan nga mga Palomar family, may butag ganyong tanan diha sa pamilya ni Dong Rumi Palomar. May butag usab sa pamilya ni Dong Imi Palomar, sa pamilya ni Dong Bibi Palomar, o sa tanan nga mga Palomar family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Lasola family. Sa pamilya ni Dong Buboy Lasola mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Buboy Santiago. May butag ka ni mo diha, Paring Buboy basi makabisita ko unyang mundo tingali diha sa inyo kanibalay kay diha mo atong kanus ang matomatis namoy lakaw mga kaigsunan diha sa barangay Proper. May butag ka ni mo diha Paring Buboy, Maring Lirma, sa Mani Santiago Exar. Sa pamilya sa Siray family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Johnny Siray, sa pamilya ni Dong Jimmy ng Maria Balingit, maigsoon, may buntag kanyong tanan diha sa mga Balingit family, sa mga Ibanez family mga kaigsunan, mga Kabanag family, may buntag kanyong tanan diha sa Dapit San Nagua. Labi na sa pamilya ni Dong Alin Adlawon, may buntag kanimo diha Dong Alin Adlawon. Sa pamilya ni Dong Sani Amante Day Sali Amante. May buntag sa kanimo diha Dong RJ, may buntag sa mga Zero family mga kaigsunan nga naglanog-lanog kayo ang FM radio. Dinhi kayo sa sitio Punglong sa Balong o sa uban pang mga sitio barangay nga nagkatuyok-tuyok din sa Tape, sa Santo Niño, Exoon, Pae City, Tanay City, Payawan City, Luzon, Visayas, and Mindanao, ibin sa laing mga nasodwa. Nalaingon ang Ginoo sa tanang makatawa, kakanunay kayo nagasunod dining ato nga programa sa kahanginan mga kaigsunan, ikan gayon sa alas 3 hangtod gayon sa alas 10 sa kagabion, everyday basta way baranaot. Pero plan out may igsoon, mingaw sa maigsoon, unya wifi, kulay wifi sa mingaw sa. Munang salamat sa Ginoo mga ayong migdispensa kung dunay mag-hook up, dunay atong i-hook up diri gikan sa Cebu City, gikan sa atong station manager nga si Reverend Gideon Candelario, dili nato ma-connect diri, wifi connection diri maigsoon, o gikan usab sa gihongan. Una maura gyud ay resulta diri mga kaigsunan kung wala mamingaw maigsoon dunay mga direspresya. May butang sa tanan nga mga Pabro family mga kaigsunan, nung Elmi ng Emilia Pabro, Dong Floyd, may buntag ka ni mo diha Dong Floyd o ni Sister Chinky, imong wife exoon, may buntag ka niyong tanan diha. Sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar mga kaigsunan Boss Ginoo, may buntag ka ni mo diha Dong Kaloy o sa imuhang mga anak. Sa pamilya usab ni Dong Nilo Palomar, may buntag ka ni mo Dong Nilo, sa imuhang atibok panimalay mga kaigsunan, maibutag pamilya ni Dong Lando Ardinia, maibutag kanimo da Dong Lando Dayjoy. Sa mga Tano family, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, sa pamilya ni Dong Altin Tano, sa pamilya ni Brother Carlito Tano Senior, Sister Ilna Tano mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Saldi Tano mga kaigsunan, sa inyohang mga anak, Dodong Jeep, Dodong Bakbak, maibuntag kanyong tanan diha. Sa pamilya ni Sister Ilaria Ilheg, maibuntag kanimo Sister Ilaria, Brother Bibing. Si Brother Bibing mga kaigsunan, kanunay lagit siya diri sa Punglong tungod kituna sa mga project diri sa Mao nga Dapit Exoon. Ang galay ko ng Ginoo, although kami diri mga kaigsunan, kining akong garden diri man kaigsunan, nangamunga na ning ubang kalubasan, namunga kaning uban nangagulang na ning okra, may sudi na gyud makaon. Muna nga daghan ka itang italanon diri okra exoon, magulang ni matugpas sa taga Cebu mga kaigsunan, maguwang ni makabukas na kita ani mga exoon. Maibutag ka natong tanan mga kaigsunan sa mga Tano family mga kaigsunan, Paring Joel, Paring Mats JJ Tano, sa inyong tulog ka mga anak. Maibutag kaninyong tanan ang imuhang request Sister Angel, si Singgit o Singgit pagdaig nga tinud-anay, dapat ay pagdaig nga tinud-anay, ako ni nga ipli ngadto na lamang sa katapusan Sister Angel ang pagdaig nga tinud-anay. Ato ni isunod sa labihan, ako ni isunod ang katapusan nga pagdaig nga tinud-anay. So
Mahimbutag sa tanan nga diri mga kaigsunan ko Ginoo sa pamilya ni John Ricky Badoy mga kaigsunan. Mahimbutag kanimo dia brother John Ricky. O sa pamilya ni Mads Aisa Palomar Maisoon. Mahimbutag kanimo dia Mads Aisa. O sa pamilya ni Dong Nando Pabro Exoon. Mahimbutag day Aurora. Mahimbutag Dong Jojo Badoy. Mahimbutag dia Dong Jojo Badoy. O sa pamilya ni Dong Joseph Toko, Sister Chingsing Filomeno Toko Exoon. Sa pamilya ni sa mga Eliama family mga Exoon, mahimbutag kanimo dia nung Inok Eliama ng Ili o sa inyong mga anak. Wow. Mahimbutag ko sa kanimo dia paring Rizal Toko. Mahimbutag kanimo dia o sa pamilya ni Taylorna Dong Primo Atano Exoon mahimbutag. Sa pamilya sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte, Dailoter Lacorte, Dong Romel, Day Rowena, Dong Rodelio Lacorte, Dong John, o sa mga Librando family. Mahimbutag sa tanan nga mga Librando family nga nagapalibot din sa Tapit sa Puglo, sa pamilya ni Paring Arman, Mats Parak, Exoon sa tanan nga niya karon nagapalibot, Exoon. Unang dunay mga Ramirez family, dunay mga Karabangwel family diri sa Punglo. Ako rin nga ilista. Exoon. Salamat sa Ginoo sa ato nga usa sa ato nga nagsunod karon nga naghatag og ngalan, nagpagrit mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa sa kahanginan sa FM radio o sa uban pang mga katawhan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako lang ning hulaton mga kaigsunan nga mahuman ang request ni Sister Kalong Selva Renji. Ayang mga request nga awit makalangit o niya wiksit na ta Exoon. Alay ko ng Ginoo. Ako rin nga i-ready ang katapusan nini. Ako rin isang isunod ang patay nga tinudanay Sister Renz Kalong Silva ang patay nga tinudanay sunod ani nga awit ding lapihan dayong imong koni. Mauni mo nga request Sister Renzing Kalong Silva awit nga pagkay nga tinudanay. Wow. Kung naluya ka man,
Salamat sa Ginoo. Once again, may mutang ka na tuntanan. Ato siya sayawan loksuhan. Napagday nga tinod-anay magkaisunan nga anay ihatag sa Ginoo. Ulokso ta, mudagan ta, musayaw ta magkaisunan. Maunay tinuod kapagday kaisunan. Sana'y magkaisunan pinatong tuhod, puputok na ni. Abadias pagday sa Ginoo, tigni sa puputok magkaisunan. Tuhod kay ang Ginoo, maghatag ka ni mong kusog kalikon kadasi. Malinugdan ang pagday, tinod-anay atong ihatag sa buhay na ito. Adios sa mga pinagkakas. Oras sa mga atong tuhod garong nangaluya, mga kaisunan, mga tuhod na itong mga piko, atong nang ito'y o pinlokso, itagan, isayaw sa pagkamayos Ginoo. Kanato mga pinagkakas. Exxon. Salamat sa Ginoo. Ano yung mga request sa sister? Akalang silbang reaching. Isinggit o singgit. O yung sunod na ini imong unit o grabihan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw din sa Sign FM 95.3. Ako nga gidasig. Panayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga adlaw. Adlaw ka Biyernes sa 23. Ato na kita sa mga Santiago. Mana o pambit ang tibuok kasulatan diha sa Hebreano. Ato na kita sa dapit sa diri na ta sa Santiago Exoon. O niya una na itong i-discard diri pagtuo o kaalam. O niya sa kapitulo 1 daghan siya na nabilong diri na Exoon. Ikaduha kakabus o kadato. Ikatulo pagsulay o pagtintal. O niya ikaupat pagpamati o pagbuhat. Usa pa ang kapitulo 2 Exoon. Una nga daghaning diskusyon diri sa Santiago. May punta ka na itong tanan pag-usap Exoon. Niya ang mga mensahe sa awit imong ngunit. Unang magpagunit na kita sa Ginoo kanunay o diya kita sa bumunit samta. Hindi pwede mga Exoonan nga kita ngunit tas Ginoo kita kung mamuhi man. Sa umana. Kung akong gunitan tas Ginoo dapat kita sa bumunit po tas Ginoo. Bisulay ko no sa imong kinabuhi. Sa imong kapikas kinabuhi. Panalitan o aritas mo naguyang. Sige ka holding hands. Ya ikaw imong uyab kusog ka imong holding hands. Ya imong uyab dili makik holding hands sa uman. Dapat naaano ka. That is relationship. Mauna kung doon na kay relationship. Alis atos Ginoo.
pinagis mga pag-ampo nga atong i-discuss kaniha. Tinggal lang bata nga mga tao kaniya to ipanalipdas Ginoo. Kuno naman sila relasyon. Pinagis mga pag-ampo. Communication lesson. Matod pa sa discussion mga kaisunan and definition sa prayer. That is communicate ngadto sa Ginoo. Unay giingon diri mga kaisunan acts of communication by humans. Usa na siya ka communication ang prayer. Communication ngadto sa Ginoo with the sacred or holy God. The God's the supernatural mga kaisunan. Una nga kung doon na kayo mga pagtuos Ginoo. Ang Ginoo na sa gitawag kong supernatural power. Ang Ginoo nga power na aragos Ginoo mula sa tao. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkalunayon na pagsunod dining ato nga programa. Ilabi na sa imong bago nga pagwas karon. Harpas ni Oloris sa tanan nga mga Oloris family. Bakuna sa loob karon nakaabot sa ato nga programa. Ayaw buntag maibutag kaniyong tanan. O niya sunod ini igsuon. Labihan. O niya ako ni sirhan niya sa mga pag-ambok when ang ato nga mga music nag-play diri nag-request sa ato nga igsuon sister Kalons Silva Reggie from Buglo diya sa proper Buglo mga kaisunan barangay Santo Niño at Tanay City. Nandalay ko ng Ginoo sa katapusan sa iyang pag-iguban from alas 3 until now and forever ang inyong ubos nga alagad kanunay nagkasig kanunay naglikod kanunay nagpainundong sa pagtuon sa pulong sa Ginoo amoy kalanon sa itong espirituhan ng labay. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban sa itong station manager Reverend Gideon Caninaryo kaniha nga nagwas ka sa itong life ikan kayo sa sityo Kalugtugan barangay Silinia Palabuyo Cebu City magampo sa naigsoon o niya ako ng kulator ang muin ang mga request awit makalangit sa kilitang atong oras alas 6:50 na sa kabutan mag-abot ang ato ng glosan sa mga pagkain labing kamuhanan o mahigugmaon ka Diyos tapos ka sa pagkain pagpasalamat amahan sa iyong pagkamay pag-abutan ka Diyos away sama ka niyo Lord Jesus. Salamat o Diyos sa imong pagsustain sa kusog kalikod imong ipasinati ka namo. Salamat o Diyos sa imong pagtiguban sa tibok na akong panimalay sa akong mga anak, sa akong ugangan, labi na sa pagtik sa akong asawa karon nga naakaroon sa Makati City sa ilang assessment sa mao nga tisda, sa mao nga insito Lord. Akong mga pag-ampo biyahe ang ilang matang usa pag kinabuhi sa iyong mga kaubanan, labaw sa tanan nga mga examiner, sa tanan nga mga asesor, nga batiin usap, ugma o kaluoy ngadto kanila. Salamat o Diyos, I declare basic sa matag usa success nga ilang padawat karon hangtod sila mugikan usab sa Pilipinas buwin to Saudi Arabia amahan. Panalangin ang ilang kinabuhi. Labaw sa tanan sila matag pamilya nga nabilin, nining mao katapit sa Pilipinas Lord Jesus. Tatami sila kalikon o proteksyon ni ang matag sa nila mga pamilya. Lord ako mapag-ampo sa tanan nga doon ay problema silang panimalay karon mga balatian o kusip o ilan na trangkaso laban sa ulo ako kinigingin lang pinag-isangalan ni Jesucristo ng Nazaret may name of Jesus Christ of Nazaret. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazaret. Mga arthritis, rheuma, trangkaso, wither, toxic, ulcer, mga buhat sa kaaway, mga buyag-buyag sa may kanto, mga parang ako kan bipalit pinag-isangalan ni Jesucristo ng Nazaret. Salamat o Diyos sa kumpleto nga kadaugan, kasiguruhan kabaguhan. Ilabi na sa akong station manager, Reverend Gideon Caninaryo, ikaw sa mga panalangin kaniya. Nagpo-assist sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Bisan pa man sa akong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, ikaw sa mga panalangin kanila. Sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, o sa tanan karon nga naminaw sa FM radio nagapalibot nining mao nga dapit. Sa tanan nga nagasunod nining mga programa, sa tanan nga mixer, sa tanan nga niwat sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao Lord. Ikaw ka panalangin kanina. Labi na sa tanan nga mga OFW nga tuwa karon sa laing mga nasod. Pantay ang ilang mga kinabuhi. Sa tanan nga nagnegosyo, sa tanan nga nagtrabaho, ikaw mga panalangin kanila. Mga pagpananong o Diyos, mga pagpamuhi. Bisan pa man sa mga patrabaho, sa mga factory worker, sa tanan nga mga driver amahan.
kalipdi ug ang lagi pinasahi ang imong mga tawhan. Proteksyon ug bantay ang ilang kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa tanan nga mga magtutudlo, sa tanan nga mga estudyante, sa tanan nga mga ginikanan nga nagpaeduka sa ilang mga kabataan. Lord, ikaw ang kasuplay sa tanan nilang mga panginahanglan. Sa ilang mga panginabuhian, nagbukas sila o Diyos alang sa pagsuplay, pagsuporta sa ilang mga kabataan. Salamat o Diyos, niligtas na dapit sa kapuntagon. Salamat o Diyos sa imong pagsustain. Salamat o sa imong pagsuplay sa mga panginahanglan. Dini sa dapit sa FM, Lord. Sa pagbintinar sa mga balayran sa Nurico, sa Wi-Fi connection. Aron ang imong mga pulong mga mensahe, dili naman nining mga dapit, kung dili may abot sa naglaing-laing sok sa kalibutan, Amahan. Salamat o Diyos sa tanang kaigsunan din sa balon, dapit sa Pilipigan, hindi kay Pastora April at Kapturan, Lord, ako mga pag-angkong anak kanimo, na ikaw nagagamit sa matagusan mo kabakinabot. Aron ang imong mga pulong mga mensahe, amo usap ning kinabuhi, o makita usap sa tanan, nga kami nagsubay kayo sa buyon kayo sa imong kabubuton, Lord Jesus. Yung mo himaya, anak labing kanimo ang tanan, pinagisangalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan mag-aigo. Amen. O amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban, sa inyong pagwa sa Facebook Live, sa inyong pagpaambit. Sa magtak na sa samang higayon, o niyang alas 3 sa kandawon, ato na kita sa mga sinulat, sa mga chat sa ako, ay sa Dalaygo na Ginoo, niligtas na ukapit sa kabuntagon, sa tanan nga nag-request sa awit makalangit, ang Ginoo makapanalangin kanino. Sa tanan nga nagapambit, nagasir sa atong nga programa, dini sa Sign FM 95.3, ang Ginoo makapanalangin kanino. Maayong pagpamahaw, maayong pagsikay-sikay, maayong pagtrabaho, nining mananlawa. Sa kalan sa labing kalandon nga Diyos, sa tipong persa sa kalingitan, sa tipong sa tanan naminaw, o sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol. Adi ano usap ang inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga sulokon, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM Radio. Adi ni sa Balok, Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. Panamilit sa pag-ingon, ang grasya sa Diyos, ang pag-ikambit sa Walang Espiritu Santo, mag-auban sa tanang mga balaan. Ikan na kurasang alas City 4 na sa Kabuntagon Maikson, ang inyong bus ngalagan, Pastor Sapri Candelario. Sa sabuntag na, sa samang higayon, ang atong programa, ang impulong may laparan sa pumangatin, o kaayag sa kong alagianan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Maikutang ka na itong tanan. God bless everyone.